sa ngalan niya. Tanan dila magasugid nga Diyos siya. Halika mo, awitan ta ang hari. Awitan ta siya o bagong awit. Tanan tuhod mo bigo sa ngalan niya. Tanan dila magasugid nga Diyos siya. Si Jesus ang hari. Ang bugto nga anak sa Diyos, walang manunubos. Si Jesus ang hari. Ang bugto nga anak sa Diyos, walang manunubos. Halika mo, awitan ta ang hari. Awitan ta siya o bagong awit. Tanan kuhod mo bigo sa ngalan niya. Tanan dila magasugid nga Diyos siya. Si Jesus ang hari. Ang bugto nga anak sa Diyos, walang manunubos. Si Jesus ang hari. Ang bugto nga anak sa Diyos, walang manunubos. Ang kalangitan ug ang kalibutan, manghapa ug budaig ang tanan. Ang tanang nilalang, ang tanang may kinabuhi, manghapa ug budaig ang tanan. Si Jesus ang hari. Ang bugto nga anak sa Diyos, walang manunubos. Si Jesus ang hari. Ang bugto nga anak sa Diyos, walang manunubos. Si Jesus ang hari. Ang bugto nga anak sa Diyos, walang manunubos. Si Jesus ang hari. Ang bugto nga anak sa Diyos, walang manunubos. Jesus ang hari. Ang bugto nga 95.3 Ang Shine FM, kituyo pagbugna aron pagpahibalo sa katawhan nga ang Dios nga tuwa sa langit mao ang atong manluluwas. Siya dili mo biya ug motalikod kanato. Busa kini usab nga istasyon mao ang tubag sa atong espirituhanong panginahanglan. Dinhi lamang nato madunggan ang pagpaabot kaninyo sa mga pure Christian music o biblical messages nga makadasig sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aning kalibutan. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahangling. Pagbantay sa tanan panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana.
apan ayaw kabalaka. Ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandit kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kagikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan, Layo ang buntag sa tanan na igsoon. mahanaw ang Musta ba nang iniwan na tanan. pagkatulog din sa kabukiran? Isang kalibutan, Video tugnaw yun ang panahon na sa atong weather condition. lamang Kasigi o ulan-ulan ang ang magpapili. Ano na po'y ginagmay na hangin igsoon. Murag panahon karon nabali ang sitwasyon imbis ang December na himo imbis ang February na himong December. Murag kapit na tama mahuman sa ato nga Pebrero. Karon adlaw karon nga Lunes, kapit sa 19. Last Sunday 25 o niya pagkasunod si Mana Marso na yun. Wow, grabe ka pas-pas na panautan. Nakuha na og duha ka bulan ang 2024. Kumusta man ang atong kinabuhi mga igsoon? Ano na ba ang upgrade? Ato na kahimtang og sitwasyon diha sa pagpangalagan sa buhi na mo ka Diyos. Di na mo sugot igsoon nga di tam ka-upgrade. Ang mga teknolohiya o mga gadgets, mga cellphones o kung sa pa ang mga machine nga ato na makita sa palibot na unhan na ta. Kita nga mga katawhan sa kalibutan, kanunay nag-upgrade ang mga kaimanan sa kalibutan na panagtao. Hinay kayong ka-upgrade o nag-atras na hinoon. Kumusta man? Nining matahong nga kamuntagon, Luzon, Visayas, ang Mindanao o sa tanan nga naminaw sa Shine FM 95.3. Labi na sa ato ang buhi nga Diyos, ato siya nga pasalamatan nining atag na ugapit sa kabuntagon nga yaha nga gihatag mga pinangga. Labi na sa ato nga station manager, Reverend Gideon Canilario, o iya sa sitio Palugtugan, Barangay Silvinia, sa ato mga kahigalaan diha o uban sa tibok niyang panimalay, Pastor Rasil o silang dua ka mga anak, si Dudong David John o si Dudong Ata o sa tanan nga nadia sa sitio Palugtugan, Barangay Silvinia. Labi na sa ato nga mga kaubanan o sa atong General Station Manager nga si Reverend Kate Ryan Makasaol nga nakakaroon diha sa gihulgan. Isigod sila mapunta sa iyang DJ si DJ Real. Focus na si Pastor Kim sa ilaha. Wala nga matapusan na ito igsoon. Ano naman tayo na lain-lain ng mga trabaho, obligasyon ay may buntag yan sa dapit sa 95.9 Batangtil o sa dapit niya sa area yun kang Pastor Kim Exol o bilang mga DJ mga kaexolan si DJ Queenie o si Pastor Joram, DJ Osab o si DJ Lara o si DJ Real Exol. O nagdaghan sila mga DJ dito o doon na po alaga sa Ginoo mga DJ. Kasama na ito diri, kahuman na ito guwali, makumusta usap ta eksoon sa itong mga kaeksonan din sa nagapalibot o sa media eksoon Luzon, Visayas, at Mindanao. Ito na yun
sa laing anas. May buntag ka mo diha, sir. Iske Florentino. Ikan kayo sa Davao City, Government. May buntag ka ninyong tananda sa Davao City. Atong weather condition diha. Samtang diri sa Negros, Exoon. Grabe kong katugnaw. O niya ang hangin, doon na pa yung uros-uros. Kahapon pragpusog yun ang hangin. Ang ulan, uldo tungkol sa mala-mala na yun sa kay yuta, di na kaayo siya utuhok. Wagin sa kaabot tingali sa unahan, iwa man yun yung baha kayo ang area exo. Pero at least, ang atong mga tanong pa kay nakainom. Nasalamat sa Ginoo sa tanan karon nga migwatch sa Facebook Live. Luzon, Visayas, at Mindanao. Even sa laking mga naso. Adlaw karon nga Lunes, mga estudyante, diri sa kabukiran. Labi na amping ko sa atong inyong paglakaw, ikan sa inyong mga area, ilabi na sa layong yun sa eskwelahan. Niya doon ay mga area nga medyo danlog ang dalan o kalagian. Amping lang tayo, labi na sa tanan nga mga motorista. Medyo doon na pa yung mga area nga walang pagyod kayo ma-fall nga masinito. Basta mag-ulan-ulan, mura pong lamatan. Muna nga muna kahintang i-respokin ni Soon Oldo. Ato man makita na hinay-hinay na yun o pag-improve. Hindi na kayo taas ang pagsakripisyo. Mag-amping na mga motorista yung binasa mga haban-haban. Ang mga dalan karon grabe kayo kadato. Doon na tayo mga pasayro ba? Dabaw sa tanan mag-amping o mag-ampo sa Ginoo. Mao na pinaka-importante. Mao na ganining mga dapit kining ato nga programa. Ang imong pulong ilang parahan sa kong mga tihilog kahayag sa kong alagyanan. Makita ka na sa Salmo 119, versikulo 105. Sa isapak ni sa programa ni Pastor Gideon, ang pulong mong kinabuhi ko. Makita ka na sa Mateo 4:4, dili lamang mabuhi ang tao, sa tinapay lamang mabuhi ang tao, sa matang pulong nga magagula sa baba sa Diyos. Kaya mahimutang kompleto, samtang ano na patay kinabuhi, dapat doon na kita ibitsas Ginoo kanunay nga pagpahinumdum kanimo o kanako o kanako kanan sa tibok kalibutan mga buhay. Mga video visit tingali ang ato mga kauban, mga alagad, si Pastor Gideon o si Pastor Kim. Wala naman sila kalay, may soon ng kita diri sa ato nga programa. Basta naray wifi connection, naray kurente, kanunay yun magtingog kining FM radio diri sa kabukiran o sa Facebook Live, iksoon. Mangayo kong ispinsa sa mga listener o mga follower sa Shiny Wave. Doon ay mga panahon din, labi na mga Saturday, mapupuli ang akong anak pagka-DJ. Kuman sa ito nga programa, iksoon, tungkol kay nilinan yun ako kaya, sa iyo man kong mulakaw, iksoon, ay kausap sa atong magklase every Saturday, iksoon. Ako pasalamatan ng Ginoo ni anang tanan atong trabaho dapat magod ang alagad sa Ginoo di isa pa magsalig isoon na dapat bukong isang para sa atong pamilya ay mao naman ay gidesign sa Ginoo sa atong kinabuhi kung sa may gingos Genesis napapatulong tas atong singot sikat nga nagpakasala si Adan o si Eva wala na kita'y kagawasan nga dilita pupugi dilita mo sakripisyo dilita mo antos iksoon mayo punta ka ni mo diya Ma'am Maricel ang may gabi iya sa Sweden ang karon iksoon gabi iro nito mga alas 11 sa Sweden. May buntag ka ni mo diya, may gabi ka ni mo diya, good evening sa Sweden. O, kumusta man mo diya, Ma'am Maricel sa Sweden. O, sa tipok imong manimalay, sa imong husband,
tanan nimo mga kakaubanan niya. Labi na sa imong mga panarbaho ang Ginoo mag-amping. Ampingan mo sa Ginoo kaya labi na sa within condition sa panahon nga sa laing mga nason galing-lain gyud ang kahimtang sitwasyon. Pag-ampo sa ta igsoon ato kining hanigan dias mga pag-ampo sa ta magpaambit sa minsay sa Ginoo. Ako sa pasahon ang mensahe ni Ma'am Marising. Nandikan kayo sa Sweden. So, hello Pastor, maayo tadlawon diniyo tanan diha. O sa mga tigpaminawan sa FM Radio Tanay. Salamat sa Ginoo. Okay. Kaayo ba? Salamat sa Ginoo. Ginoo mag-amping kaninyo diha sa dapit sa laing mga nasyon igsoon. Mag-ampo ta igsoon. Labi gamhanan og mahigugmaon ka nga Dios. Salamat sa imuha nga pag-atiman. Salamat o Dios sa imong pag-amuma. Salamat o Dios sa imong pag-amping. Salamat o Dios sa imuha pag-uban sa imong pagkatulog. Hinungdan o Dios na kami niniwataw na pagpuntagon at uban-uban usab nining mga programa aron sa pagpaambit sa imong mga pulong mga mensahe Ama. Salamat o Dios labaw sa tanan ni maugadapit ikaw nag-supply, ikaw nagtagpo, ikaw nag-provide, nagtuog ug naglaom na kining tanan imong kabubuton Amahan. Salamat o Dios sa maong pagtiyal, pagsalig, pag-amping sa mga kinabuhi Amahan. Aron ang imong mga pulong mga mensahe mahidangat sa nagalaing-laing mga dapit. Dili sa nagapalibot sa maong nga istasyon. Dili sa Sign FM 95.3 o sa tanan nga mga dapit dili nagapalibot dili maong lugar Amahan. Salamat o Dios sa imong pag-amping kanamo. Salamat o Dios sa imong pag-atiman. Salamat o Dios sa mga butang, mga panahon o mga sitwasyon adunay mga kalisod apan ikaw kanunay naglingkod sa mga usapan. Ibig sa among station manager, Reverend Deacon Candelario, ikaw sa mga panalangin silang kinabuhi, uwan sa tulog ngayong panimala, imo silang ampingan, o tagpuausap sila sa ilang mga panginahanglan. Labi na o Diyos sa among General Station Manager, Reverend K. Brian Makasangon, o sa tanan niyang mga obligasyon sa mga dapit sa tulungan, o sa tanan nga mga DJ sa Sign FM Lord Jesus. Salamat o Diyos sa paman ako mga pag-ampo sa akong mga kapikas kinabuhi na si Pastora Imogen Candelario. Nanining mga dawa doon na sila training sa Tisda uban sa iyong mga kaubanan. Aplihi ang iyang kasing-kasing una-unang sa labutan bisag pamanhikan gayon sa Bacoor sa Cavite City going to Makati City Amahan. Ikaw sa mga uban mga proteksyon ang kasiguruan o kadaugan at sila mahuman sa ilang training o ikaw o Diyos maghanay ang mga proteksyon at pagabantay. Salamat o Diyos ako mga pag-ampo masayahan mga amo sa dapit sa Saudi Arabia sa maong sa Riyadh o Diyos ng mga pag-ampo. Salamat Amahan na ikaw nagapaanay sa mga amo ang mga burutan ng Jesus. Nagapadangat ikang mensahe sa mga dapit ilabi na sa iyahang mga employer. Salamat o Diyos sa iyong pagtubag, ilabi na sa iyong kaubanan, ikaw sa maghahatag o pinasahig o kadaugan kalampusan. Ang pini ang matagusan nila kung matinaboy Ama. Labaw sa tanan sa ilang pasig ka pamilya na nabili din sa Pilipinas o Jesus. Salamat o Diyos, isa naman sa tanan karon na nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, ang Mindanao, ikaw magapanalangin, o sa ilang usap na paghatag o panahon, aron sa pagpatalingog sa imong mga pulong mga mensahe. Alamin na o Diyos sa tanan, mga OFW, mga nakakaroon, dapit sa Sweden, naa sa Kuwait, naa sa Saudi Arabia, naaman sa Oman, naaman sa Singapore, sa Malaysia, sa Japan, bisan pa man sa Brazil o sa uban pa ng mga nasod sa naglaing-laing dapit o Jesus. Salamat o Diyos, bisan pa man sa mga tauhan karon nga naay mga problema na ipangpati sa ilang panlawas ako mga pag-ampo na ikaw maghahikap sa mga sa kanila. Ilabi na o Diyos kung ano naman sila yung mga debate sa laban sa ulo, trangkaso, hilanat, bisan pa man
mga arthritis, rheuma, toxic, witir, bisan pa man, mga ulcer, mga cancer, mga buyag-buyag sa mga tanto, mga dakot, mga barang, ako kinihingilan. May tinig ko Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now by the blood of Jesus Christ of Nazareth. Nagisi mong kahong mo Diyos, tanang kalaugan kasiguhan na arapil kanimo. Salamat o Diyos sa kalampusan, kalaugan kanunay, datag ka na mo proteksyon o may panlawas ng mga sinabi. Salamat o Diyos sa iyong pagbantay sa tibok na kong kalimalay sa akong tulog ka mga laraw, sa akong ugangan, kung sa tanan na mo makaisuna din sa balok o dapit sa politikan. Leading by Pastor April ni Akampuran, ikaw magahatag niya dugang pagkalikod, kaalam sa paglid sa mga katauhan sa mga dapit sa politikan. Saglit, ito sa nasairan, ilang ang kahimtang mo sitwasyon o Diyos, ay mo silang ampingan, ay mo silang konviksyonan sa iyang mga panagbaho silang pagpugi sa mga na dapit na po sa tanan, sa mga bluhaton sa mga dapit. Salamat o Diyos, sa pamansang ng Presidente, amahan sa mungyahan, ang tanan na niya katungdatan sa panggobyerno ikan sa Presidente, yato na yun sa pinakaubos ng posisyon. Samtang kami magatuon sa imong magulong mga mensay naman, abilihi ang matagusa ng mga kasing-kasing, o andang usap kami nga mudawat ini, o andang usap kami nga muadap, o kung sa may anay ni ipabuhat, sa matagusa ka na mo kay Jesus. Lumog o bimaya, na nakalagay ka mo ang tanan, pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Salamat sa Ginoo. Mayang kong taga natong tanan, labi na sa David o sa Sweden. Alas 9:22 pa sa kagabion sa Maong Area. Dari Iksoon, alas 4:26 sa Kabuntagon. Ano na yung minsay si Mama Rizal Hendrickson, upang Sweden. Morepli na lang ko niya, Pastor, alas 22 PM diri. Tulog na ko, Pastor, guys, sa'yo pag ko mo-work ugma, pang-adlaw ko ugma work. Salamat sa Ginoo, Pastor. Salamat sa Ginoo. Good night. Diniyo diha Ma Maricel Hendrickson. Ang kinahanglan usab ang atong physical nga bahin. Mo relaxab. Dili sa pwede nato nga ato bang pukusuhon ang ato physical nga bahin kay nagkinahanglan sa ni o relaxation. Kung ganay dunay panahon na pagkamata ko diri alas 4 naman. Muna magdali-dali ko bukid diri sa Shine FM. Dani alin na kamay. Okay, ang ato nga programa alas 3 man. Muna na nakaumpit na diri alas 4 na yun. Muna nga salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhitanan nga naa karon naka-open diya sa inyong mga FM radio ato ningtun-an o ato kini ayuhon o pisa-pisahon pagsabot ang Biblia. Ari na kita sa Hebro kapitulo 12 versikulo 1 hangtod sa 11. Naguluhan kini igsoon ang Dios nga atong amahan. Sa dili pa nato ni i-discuss atong una-unaon usa unsa may kahimtang sa amahan, di ba? Unsa may iyang kaabuhan, unsa may iyang obligasyon isip amahan, unsa may dapat niyang buhaton, na magina siya buhaton para sa iyang mga anak. Pag-isgot ganit nag-amahan, siyempre na ang sa mga anak, nasa mga kinsakupan. For example, dinis ni buong Pilipinas, doon na tayo gitawag o amahan sa Pilipinas, ang presidente, di ba? Sa nagkalaing-laing mga departamento, pag kinsa ang pinaka-high ngaran ko, mauna sa gitawag amahan. Mao nga ang Dios, mao ang atong amahan. Unsa may buhaton sa usa ka amahan ngadto siyang mga anak. Wow. Mao sa dili pa nato ni i-discuss karon sa tanan nga mga FM radio
sa tanan nga naminaw sa tanan nga mga balay. Mangutana ko ninyo sa inyong kaugalingon karon, mga papa o mama, labaw sa tanan sa papa, unsa may inyong obligasyon isip amahan sa inyong pamilya. Naay buhaton mo wala. Kay kung kamo, kung gitawa kay balo sa atong kaapuhan o obligasyon, di ka matawag na amahan nga adunay katakos. Amen ba? Tingali mo, ingon ka lang, ako ba'y amahan? Pwede ra kang makaangkon pero dili ka gani makatuman sa obligasyon isip amahan. Nabay amahan maigsoon dili mamuyag sa mga anak. Naabay amahan nga dili mo disiplina kung pahinumdum sa mga anak aron ang mga anak magtat-on gikan sa ilang pagkagamay ngadtos pagkadako. Mao nga sa imo usab nga pagdisiplina dapat asa gitawag og process. Mao nga ang atong Dios nga amahan na agi say pahinumdom sa iyang mga katawhan, iyang mga anak sa tibuok kalibutan. Mao nga ikaw pastor, pastora ka sa simbahan, ikaw amahan, ikaw inahan sa simbahan ug sa tanang mga katawhan. Bisag tuod na makay magid sa kupan nga mas labaw nimo og pangidaron apan diha sa simbahan, ikaw maoy amahan, ikaw maoy inahan. Unsa may imong katungdanan, wa ba kay himuon? Muuyod ka lamang ba sa imong mga anak nga magpadayon sa dili maayong kahimtang, magbuhat og dili maayo, magpakasala? Amahan, mao nga ang atong Dios nga amahan nuna sa ipahinumdum nato. Kay ang mga anak, labi ng mga anak daghan kaayo sa panimalay, na tag-12 ka po, tag-ila ka anak igsoon sa panimalay. Usahay ra ba kini mga anak may magbuot ni papag ni mama? Hello, nakuha na to. Maoy hadlokon ang papa o mama sa mga anak. Mangutana kung anong naingon ana man usab ang mga bata nga maunay manghasik sa mga ginikanan. Sa gagmay pa mga igsoon kahibalo nagkakon unsaon nimo pagmulda imong mga anak nga magkat-on sila nga adunay kahadlok pagtahod nimong amahan. Tinuod dili. Kung dili gani ka mo disiplina, disiplina bang insakto, dili po nang mo disiplina kang imuha na lang kung murag hayupan ang imuha pagdisiplina. Lahi ang pagdisiplina nga insakto o dili insakto, doha ra manggod. Na insakto na sabi dili insakto. Mao nga ato ning tukion gikan sa bersikulo 1 ngadto sa bersikulo 11. Ato nining basahon sa gilitan atong oras nagdagan man. Ingon diri Hebreanon kapitulo 12 bersikulo 1 ngadto sa 11. Naguluhan kini og ang Dios nga atong amahan. Sa dili pa nato ni ipadayon ngadto sa unahan, dapat ablihan na nato daan ang atong kasing-kasing huna-huna karon ug unsay buhaton sa amahan ngadto sa iyang mga anak. Hello, do na magoy follower o listener or viewer nato nagpakitambag nga ikontra sila silang mga anak kay gusto sila nga bulakon lagi. Base sa Biblia, dili ko mo desisyon sa katawahanon nga desisyon. Base sa Biblia, igsoon, ang gihiusa sa Dios dili pagabulagon sa tao. Wala pa mo gihiusa papa ug mama sa diha nga kamo gihiusa diha sa salag sa kaminyoon, wala pa nang inyong mga anak. Tinuod dili. Mao nga ang mga anak way katungod
ug way gibug-aton nga rason nga maoy magbuot sa ilang mga kinikanan nga ang maghinikanan pagabulagon. Kay kung wala pa ang papa o mama timan wa ta mataos kalibutan. Hinumdumi mga igsoon, mga anak, kung ang inyong papa o mama grabe kabuluyagon na amoy kaakuhan, unsay angan ninyong buhaton iampo ang inyong mga ginikanan ngadto sa Ginoo. Dili kay kita mo'y magbuot sa atong amahan o mga ginikanan nga mo inguntang. Niya ako siyang giingnan o niya gitagaan ako sa bersikulo o mga kapitulo aron iyang ikapaambit ngadto sa mga anak. Unsa may giingon diya sa Efeso kapitulo 6 bersikulo 1 ngadto sa 2. Sugo nga adunay saan, tahuran ninyo ang inyong mama imong papa, saad sugo nga adunay saad aron ikaw motaas ang imong kinabuhi sa kalibutan. Hello, dili na sa ordinaryong sugo, even sa 10 commandments. Mao nga kitang mga anak dapat aduna tay obligasyon ngadto sa atong mga ginikanan, ug ang mga ginikanan dunay obligasyon ngadto silang mga anak. Mao nga ato ning i-discuss karon about sa amahan. Kay ang Dios magoy ang atong amahan. Mao nga ato ning basahon. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon. Lahutay tahigala og ni Pastora Imogene Candelario naa karon diya sa Bacoor, Cavite City. Ampingan mos Ginoo sa inyong pagtraining karon sa TISDA uban sa inyong mga kaubanan. Ay buntag kanyong tanan diya. Magandang umaga po sa inyong lahat diyan sa Cavite. Ako kining basahon unya sa dili pa ta mo adto sa unahan, mangutana ko ninyo unsa may kaakuhan obligasyon sa amahan. Mubuyag dili. Kay kung ang tao, kung ang amahan di kabalong mubuyag sa iyang mga anak, dili na sa insaktong amahan. Wa na siya insakto nga pundasyon sa iyang pag-amahan. Mao nga ang tinuod nga amahan mubuyag yun na, mo kastigo yun na. Unya doon na pag mga sakit nga mga pulong aron ang iyang mga anak magkaton. Tinuod dili. Muna kita mga mensahidor, kita mga pastor, dapat ayaw hilot-hilotan ng imong mga anak. Ayaw labanig bisag sa iyong pigsoon. Dapat iwali ang kamatuoran, kaya ang kamatuoran maghatag na ito kagawasan. Ano na yung mensahe si Pastora Imogene Candelario from Bacoor, Cavite City. Good morning, Pastor, o sa tanan nga mga pinanggang viewer o listener sa Sign FM 95.3. God bless everyone. Ano na po'y mensahe si Brother Lahutay Tahigala, si Brother Garcis Igsoon from Lapu-Lapu City. Maayong buntag, Pastor. Maayong buntag usab diya. Kumusta man diya sa Lapu-Lapu? Ay ulan diya. Murag atbang ramaning Negros o ang Cebu City. Samantalang sa Cavite City, may exorperte ko nung inita. Diri kahapon mura ng panuig. Pero wag ginoon ka baha. Igsoon kay dito man. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon, Ma'am Agnes Kaluban. Maayong buntag kanimo diya. Asa mo nagwas karon? Nga area igsoon sa ato nga programa nini nga sa iyo kabuntagon. Ako na ning basahon igsoon. Unya atong una-unaon ba unsa may buhaton sa amahan? O maganing daghan kay mga anak nga mga balasupas ni mutahon ni papa ni mama pagdagko na kay kulang lagi ni sila disiplina. Pinasagdan. Mo nang ikaw ug ako pinasagdan ganita. Dunay mga kasimbahanan nga mga pastor ang dili mawalis kamatuoran. Ang mga kaigsunan sa mugahi ng ulo mao pa hinuoy magwalis, pastor. Kamo may TikTok sa Biblia hinuon. Unang ikaw pastor, ikaw pastora. Naglead kang mga tao tapulanon kang matuon. Wa pay klaro ikaw walihas imong mga gitsakupan. Ingnon ka sama ni pastor na aman lagi diri. Ayaw sugod nga maunhan ka. Hello.
Ayaw sugot igsoon nga mo'y muwali na hinuon ang uban. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon. Si Ma'am Alisa Katayino Labadia maayong buntag pastor sa free watching from Butong Pasay Badjan, Cebu City. Wow, maayong buntag kaninyo diha sa Badjan, Cebu City. Sakto ba ni Badjan, Cebu? Maayong buntag sa tanan diha sa dapit sa Badjan. Kumusta man ang ato nga weather condition diha? Munang diris kabukiran karon atau kita hinumduman ang mga estudyante, labi na sa mga bata kay mga balintong man yun niya anang dalan. Hinoon diris bukid dili pre sa una nga kanang mga bata, mga balintong kay baatan lagi ng mga laguna kanang naikugon na ay bugag. Kami tawon nga sa una mga grade 1 pagkalampo ka pag ulis balay may mamang naunsa ka mo sari. Iko sa man ang nga balintong maming ano man. Ay katong mga siaw nga mga daggo baatan man. Nya way karsada karon di na madalag bahat tinadagko ang karsada diri sa bukid. Although doon tay mga lugar nga mga area diri nga naapagyon pero wa na mga laguna halos na pud mga dagkong kahoy diri sa kabukiran murag usaon man ang pagbaat pagdala kag bisi. Klaro kaayo igsoon. Nasalamat sa Ginoo sa imong pagwas karon Brother Raymond Candelario diha sa Cavite City. Amin dalaygon ang Dios. Nining matahong nga kabuntagon maayong buntag sa tanan ninyo pastor. Maayo sa buntag diha Brother Raymond Candelario diha sa dapit sa Cavite. Basa na tayo so na mo'y Biblia diha kaya to ning sugdan niya. Andam-andam ato kinabuhi labi na sa ato kasing-kasing kay na magoy mga mensahe nga murag sakit gyud adi kay murag sakit gyud. Kay kung mag-ingon ganit ang amahan mao ang Dios mo sulti ra gyud na base sa Biblia. Una nga basig makaingon usab ta mga kaigsoon makaingon mo mga follower listener naon sa namo po ni si pastor nangigo naman sa magbasa ra ta diri igsoon o niya ato ni nga ipaambit yon na ana man sa tawo og magmupa disiplina ba sa Biblia og sa dili basta ato gibasa og giwali sa ang kamatuoran dinhi sa kahinginan sa FM radio og sa uban pang mga nasod og sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Ato ni masahon ingon diri igsoon sa bersikulo 1 ngadto rin sa 11 ingon diri naguluhan kini ang Dios nga atong amahan. Way amahan lagi dili mo kastigo, walay amahan nga dili mo sulti og sakit nga pulong. Muna nga ang mga anak magdagko og dili madisiplina sa amahan. Wa pay klaro ang amahan og inahan maoy disiplinahon sa mga anak. Maggahi ng ulo anong mga anak mo'y magbuot. Hello, nakuha ba na to? Munang dapat ikaw amahan na kay insakto nga baruganan, na kay insakto disiplina sa imong kaugalingon. Ika ng mga anak naglantaw ra binani mo. Mingnon niya ka ay utosab ka, palahubog sab ka nako. Sige kang pamuyang imong mga anak. Ana ba? Masakitan sa Panginoon ka. Kaya ikaw may ingnon nga ay sigo kuan diya pa kay ay si buyag-buyag sa imong mga anak kay utro po ka buloyagon. So garol sab ka, palahubog ka, di ba? Kanang imo ang gihubog diha imo pa nang ipalit sa imo ang mga anak ug pagkaon. Lamig pa nang imo ang pamilya nindot pa. Kausik-usik ka lamang atong mga hayupa diha, mga yuta imong gipamaligya unsa pa diha, mga lubi unsa pa diha nga para sa imo ang pamilya imo ra hubog, gisugal. Imo pa nang gitigom. Wa na ikaw may dagdakan niya. Katuot ka nang atong mga anak. Nga mas malabaw pa na natong amahan o inahan kung di takabalong mo dala na. Unang ikaw amahan, dapat ikaw naguna sa maayong pamatasan. Amen ba? Ingon diri igsoon. Ang Dios ang atong amahan. Usa kay gilibutan man kita, hining na kong undog sa mga saksi. Ikaw karon igsoon gilibutan ka, na kay silingan, na kay sikataw, na kay kapitbahay, kung baga sa Maynila pa, na kay mga neighbor in English o sa Bisaya pa silingan. Kilibutan ta sa mga babagang pundok sa mga saksi. Kanang mga saksi kanang imong silingan maunay unang makakita, maunay unang makadungog. Nag-away ba mo diha, nagsingkahanay ba mo, naglupan na ba ng kalaha, maunay sila yung mga saksi. Kanya mga Kristohanon mo, mga Kristohanon ta
Anya ang atong palibot dili mga Kristohanon unay magsigig panugid sa uban. Kana sila mga Kristohanon man ang kabati makibatasan maura magid na sila. Sakit sa sakit dili maguna lalim. Mao nga kita mga Kristohanon kita magilibutan sa mabagang pundok sa mga saksi. Kung ikaw igsuon sa dili pa nato ni ipadayon sa pagbasa sa diha nga ikaw napuyo sa usa ka area, Kristohanon ka, ikaw maoy mata diha ka area, ikaw ang kahaya kay gilibutan ka sa mabagang mga pundok sa mga saksi nga mao sila ang saksi sa tanan nimong binuhatan sa kalibutan. Dili magyud ka kaikyas kay bisag unsaon kag modipinsa ka nga moingon ka nga kamaayo na kong tawo. O niya kanang imong mga silingan kay mao man na imong diskursos imong batasan kini iya. Moingon man na nga pasagan na lamang na siya. Batik pag nagbatasan, di ba? Kusog ra magani na kay mamaligas, kusog ra magani nagmang-away sila, maglupan magani ng kalaha, kawa. O niya, mo angkon nga maayo. Kristohanon, nay Holy Spirit ug unsa pa diha? Mo nang maulaw sa Hinoon. Di ba? Kita may gilibutan sa mabagang saksi. Ang pananglitan nata sa syudad, kay kanang dihang mga balay sa syudad, ilpiit man. Magsigi mong away igsoon. Unsao man ato igsoon. Adunay mensahe diha ni Ma'am Norberta Yotratse from Bulod, Bindoy Negros Oriental. Good morning, Pastor. Og sa tanan tigpaminawa ni ining imong tulumanon, dalaygon ang Dios ning dapit sa kabuntagon. May buntag sa mga Yu family, may buntag usab sa mga Tratse family. Adunay mensahe si Pastor Imagine Candelario, reply lang ko unya Pastor kay biyahe nami. God bless. Salamat sa Ginoo. Ang atong oras karon kinahanglan man ko dias Maynila. Dapat gani alas 4 tuan na gyud mo. O dapat lang igsuon. Alas 4 tuon na mo gikag Bacoor going to Makati. Kay mag alas 6 na 20 na gyud ang trafika. Lunes ra magyud ron. Kani adto igsuon na trabaho ko sa Taguig, Makati City. Gikan ko diha sa Karsadang Bago, kay diha pa pus Karsadang Bago kani adto sa Cavite City. Gikan ko alas 2 kay mosakay pagugko og tricycle going to highway Bacoor pa going to Makati. Sapote Baclaran going to Makati. Di mosakay pagugko Taguig diha sa Sanyo, sa factory sa mga Sanyo. Muna nga kanang mga Sanyo nga mga product, kanang mga sound system, mga ref, mga refrigerator to anak dito gigama sa Taguig, Makati City. Dito ko nagtrabaho kaniadto. Mao nay ginadag ang factory sa Sanyo nga brand sama sa mga karaoke, mga radio, mga FM radio nga Sanyo to anak dito gagama magsigi kog lantaw kaniadto. Kanang mga machine, mga taklog igsuon sa mga freezer. Aduna gani ito'y gikaon ang kamot kay naapil paglunod ang kamot sa machine punggot yun. O niya ang hinungdan naglong sleeve gikaon ng taas nga bukton kanang iya nga sleeve nga taas long sleeve. Giguyon siya, oy may gani kay nakainat ang iya nga long sleeve kay wala patay gud siya. Punggot ra iyang kamot igsoon giapil dito kaon sa machine. Balik tas atong tema. Hari igsoon. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Pastor Imagine, ilabi na sa imong mga kaubanan o kaninyong tanan. God bless you. Happy trip. Good luck sa inyong nga training sa Win and Ready sa TISDA. Ang Ginoo mag-apply kanunay niya. Focus lang gid mo sa inyong una-una. Ayaw mo pag-una-una sa mga kamingaw. Ayaw na normal na pero focus mo ibutang sa inyong una-una o labaw sa tanang magpagiya Ginoo, magpagiya gid mo sa Ginoo. Yang inyong una-una karon focus only sa inyong training sa TISDA. God bless you kaninyong tanan diha sa Cavite City, sa Bacoor City, sa Bacoor Exxon going to Makati. Ang Ginoo mag-amping kaninyo, ampingan mo sa Ginoo kanunay. Balik ko sa ato nga mensahe Exxon. Ingon dire, usa kay gilibutan man kita ni ining dakong pundok sa mga saksi.
Diya sa siyudad Baigson kanay mo silingan mo na saksi. Mo na mo una-una og discover nimo kani mo ingon nga Kristohano na sila pati alagi nawa na sa una. Ingon dire isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato og sala. Ang nakababag yo sa tao di kini sala. Unsa man ang sala, pastor? Ikaw ug ako kung sumpak nas Biblia sala gyud na. Pero og naas Biblia insakto ang imong kinabuhi haom sa Biblia wa kay sa matud pas taga Cebu wa kay sa. Pero kanang imong kinaayag batasan dili haom sa Biblia sa na. Di ba? Naay sa gyud ang tawo bisag kung saon. Ingon diri kana og dili haom ang imong kinabuhi ang Biblia maoy mo puriba. Maoy mo hukom. Dili kay kitang tao magsipang hukom. Sa may katungod na itong hukom sa iyong silingan, niya utro po kang batik batasan, ay nasamot na hinoon kang kulok man hinoon. Diba? Ana naman na. Kinsa may mahukom ko niya nato, ang Diyos ramag yun. Ikaw pwede ramag kang mahukom, kita pwede ramag kang makahukom sa iyong silingan, ngayon kang, ka na sila, wa na yun ay kalawasan. Unsam sa panimo, pag una-una sa nga wa na kalawasan, basig ikaw niya way kaluwasan ni noon. Dilo nakuha ba nato? Maumagani nga diyas pagka-Kristohanon nga ang imong kinabuhi igsuon dapat haom kanunay sa minsayes Ginoo. Kay kung dili gani kita ray maulawan sa imong silingan, sa imong sikatawo. Sakit binang pulong nga ingnon ta igsuon nga maura man na sila. Maingon ganing maura na sila, daghan yun na sila. Dili yun na usa. Kay mo ingon ganing kang sila, that is more than one person. Mo ingon ganing siya, only one siya. Ki-clarify siya. Pero mo ingon ganing ang tao imong mga silingan nga mo ingon nga, maura maguna sila as a whole. Kung baga, grouping pagani kung mahimo. Ang inanatanan sila, when we talk sila, klaruhon nato ng atong pulong tanan igsoon. Salamat sa Ginoo sa imong pagwatch karon. Wilma, singgit sa mga singgit family, maayong buntag sa tanan nga mga singgit igsoon. Dalaygon ang Ginoo ato ning basahon pag-ayo igsoon. Wa patagkahuman sa unahan. Ato ning giuna-una o gi bisa-bisa pag-discuss. Isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato og ang sala. Makabukat yun ang sala. Maogoy makababag. Naon sa may nahitabo sa kinabuhi ni iba o ni Adan. Diba sa sila nagpakasala, mingsupak sa balaod sa Dios. Nahimo silang napabagan. Di kay napabagan, ipalayas ko sila sa tanaman sa Eden. Matod pa sa Biblia. O di na siya kabalik sa tanaman sa Eden kay tuna na yung mga anghel manulunda nga nag-atang dito sa pultahan mismo sa ganghaan, di na yun sila kasulod. O sa may nahimo nila, di sibat. Hello, sibat. Ingon diri, nga nakababag ka nato, og ang sala nga naghawid ka nato, pag-ayo. Mao nga kung ang sala, kanunay ni maghawid nato, ug ata kayo imong kinabuhi, oy. Di ikaw kuno karon maglakaw, hawiran ka, makalakaw ka, dili oy. Wa pagkalaro igso mabalintong ka. Bugat ang sala nga muhawin nato nganong man. When we talk about sala, kung dili gani ka magkinabuhi pinaagi sa Biblia, kada adlaw magsigar jud kag pagkasala. Hello. Ngano man, naanad naman ta. Naanad man ang tawo ni ana. Mura bagyano na ba? Kung unsay imong nabatasan, kahina nimo nga kwaon sa imong kinabuhi, sama sa mga bisyo, pananglitan, sigarilyo, unsa pa diha, kahina nimo kwaon, basta dili ka magpadominar sa minsayes Ginoo labaw sa tanan, dili gud ka magpakoreksyon. Kinaama ko'y tao igsuos kalibutan nga magpaasib pagbalaan, bisag dili pagyud balaan,
Unya mo gamit pag Biblia, mo angkon pang Kristohanon pagkalisura. Ingon dire, daganon ta ang matinud-anon ang lungba nga atong giasalmutan. Di ba? Ikaw ug ako igsuon. Sama rabiya ta nga nagdagan sa lumba nga atong pagkakristohanon. Ikaw ug ako lumba ni kinabuhi dias pagkakristohanon. Kung kaya ba nimo nga makalahutay na ba kay insaktong resistensya, na ba kay insaktong exercise, sulay lang kong intra o gitawag og track and field. Kay ako kani adto igsoon mao ginay ako nga sikan sa kong pag-eskwela sa high school going to college, track and field marathoner ko, milo marathon igsoon, 30 kilometers, even 40 kilometers kaya na ako ng daganon kani adtong panahon. Munang karon igsoon bisan sa akong pangidaron naabak ko'y hangin o istamina nga ikabugag yung bisag sa mga batanon, pwede kong makidungan nila igsoon within pila ka kilometro. Munang salamat sa Ginoo sa imo nga pagwas karon, Sir Daryl Herolaga, wansing sa marka sa tubig Zamboanga del Sur. Aduna sa mensahe. Morning Pastor Safri Candelario o good morning sa tanan, dalaygon ang Dios sa walay katapusan, watching from Margo sa tubig Zamboanga del Sur. Salamat po sa Dios. Wow, may buntagan niyong tanan diha sa Zamboanga del Sur sa Margo sa tubig. Mayong buntagan ninyong tanan. Labi na sa inyo ang mata imo pamilya si Daryl. Kumusta man ang inyong weather condition diha sa maong nga dapit. Iris Negros, sigir gyud ga ulan karon. Nagkahapon igsuon kusog ang ulan. Mohingon na gani diri sa kabukiran gikan sa buntag. Kagabi igsuon usang gabi ka ulan-ulan pa. Nya karon pagawas na ako. Dili na noon kaayo, wala naman kayo ulan igsuon. Padayon kita sa ato nga pagbasa. Dos, ingon diri. Itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Hesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuo o tighingpit niini. Anong giingon man sa Biblia nga mututok ta ni Jesus kay siya maoy tighingpit, siya maoy tigkompleto. Kay kung mututok ka sa imong silingan, ang imong pagpangalaga gibase sa imong silingan, sa imong isigataw, sa imong pamilya, adto ka naglantaw, o niya moingon man ka nga pagkakita nimo sa imuha nga isigataw naluyas pagpangalaga, di naluya ka. Kay ang imong kalig-on to armas imuhang sa ubang tao, wala man Jesus. Mao nga ikaw ug ako karon dapat sa imong pagpangalagan ayaw tutok ni pastor, ayaw tutok ni pastora, although sila maoy unang himuon nimong sukaranan. Kaya nga naman ang pastor, ang pastoral maluyahon, otro pong muluyagon. Di mo sa may imuha nga maayo nga makuha mapupo sa mga sumusunod na otro mamuluyagon sa ng pastor, mga pastora. Dili maguntanan. Katubo ta mga eksol sa tanan mga bundok, mga relihiyon sa tibok kalibutan, mga alagad sa Ginoo matinud-anon dili oy. Daghang mga pastor magkaigsunan sige nagpamantay sa uban unsay kalihukan sa ulaing grupo. Magsige interview anang uban, abila mo kabuok diha naman ron. Di ba? Na usa may katungod nimo nga mumonitor sa uban, monitoran nimo kaugalingon oy. Monitoran ning imong kaugalingong trabaho, nagipatrabaho sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe Sir Daryl Herolaga, diri pastor. Init kaayo pastor. Maulan taligsik ra. Una nga sa area igsoon doon nagay mga area nga hinay ang ulan, doon na po'y init kayo. Ang Cavite karon may supiti ko nung inita. Init ko nung ayos Cavite. Una diri sa Negros tungod sa mga kakahoyan. Adagan ang magong kahoy diri nga area igsoon, perte kung tumnawa. Ane balik ta igsoon ingon diri. Wala siya, ingon diri wala siya mosibog bisan pa sa iya pag-anto sa krus o wala niya igsabayan ang kaulaw sa pagkamatay dito sa krus tungod sa kalipay may dawat niya ang
naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. Si Jesus ni atras ba? Ni sibog ba? Waoy. Ikaw ug ako dapat tigod ka mo atras ug abante. Kay kung ang atong kinabuhi des pagkakristohanon, atras, abante, asa man ang finishing in line, maabot ka dili, adi God. Ora man taghubog ana. Taas daghag karsada, daghag dalan, wandog-wandog, atras abante, balintong sap. Mao nga unsa may angay natong buhaton, iwakli ang tanang sala. Kay ang sala maunay mo hawid nimo, maunay mo gunit nimo, maunay mo babag nimo aron ka makatalikod diha sa presensya sa Ginoo. Maura na igsoon. Ingon diri igsoon, ingon diri sa 13, sa 3. Palandunga kun unsa ang ihang pag-antos igsoon. Mao nga sa diha nga imong istadihan ang kinabuhi ni Jesus, pinaagi sa pagtuon sa Biblia, imuha ginapisa-pisahon pagbasa tanan. Dili pwede maigsoon nga pagkakapuya magbasa, may patong comics kay na magoy picture. Dapat tong ubo-ubo dito. Wala goy ayo. Pagpulos ng imuhang pagkakristohanon, ning samot yun ang paghawid ang sala, bisag kung saon pa na. Kaya nakafocus na may mong panglantaw una-una dito sa mga newspaper, kaway angay. Pero sa imong una-una pa nga panglantaw, angay na nimo kay nakagusto man ka. Besulay ko no, sa kabutang di ka kagusto. Di ba? Bisig lantawon pa na sa uban, makaninduta pero lantawa, di ka kagusto. Ignon man na nimo, ay pagkabati man na. O magani ang banag asawa, o muingon ang bana nga, ingon ang asawa. Kaya sa lantas uban imong asawa, imo hangat kay kanimong tao egson ang itsura mo ilang taon. Moingon man ang uban nga, mo na iyang asawa. Wa na ka ng pangutana ha egson, mo na iyang bana. Wa na, nakasabot bata ana nga wording. Kung ikaw ug ako makasabot ana, wow. Kana nga pulong ibin parehas sa wording, apan dunay tuno or dunay ipasabot niya, lahi na siyang meaning. Diba? Mao ang atong kinabuhi diya sa kalibutan, dapat mangayon kaalam kanunay sa Ginoo. Dili ta magsalig sa atong kaalam sa kalibutan. Kaya kung magsalig ta, maingon lagi tas pag mga hinambog na lamang. Ingon dire igsoon. Ingon dire sa 3, basahon ako pagbalik ang 3. Palandunga kung unsa ang iyang giantos o giunsa niya pagpailog taliwala. Oh, grabe kayo. Taliwala sa hilabayang pagsupil sa mga makasasala. Grabe good ay pagsupil kini bang makakasasala igsoon. Ang nag-antos ini, ang nagsakripisyo si Jesus yun. Grabe pagsupil sa mga makasasala aron dili ka mo maluya ug mapugnaw. 4. Sa ingon pakikbisog batok sa sala, wala pagayod kamo makikaway hangtod sa kamatayon. Gidasig yun ta nga makikbisog ka, ang kabalog yung kang sala unya kanaran bang salang tinuyo. Dako kay nag-impact nga makasasala kas ato pa kas Ginoo. Na may sala nga dili tinuyo. For example, anak ka sa syudad. Kaya dili man tanan nga tao sa syudad nga parehag binistihan. Na ay kay nasundan, penting ubuha kay syon. Kay sa syudad, baliwala naman na nila. Na magani magsuroy-suroy usahay sa syudad. Wa na gani kung mahimo magpanti na lamang. O niya, alang-alang kaning mong mata imuhang taguan. Anak o ni mo igsoon, manasmag ka. Ikaw lang yun, ihangad lang yun sa Ginoo ang tanan. Una, maoy usa nga pagpag kining imong paglantaw mo magani kung makasala imong mata sa ilustrasyon, kulitan na. Nausao man na, imo pong kulito, naruwa na kay mata. Dili na igsoon mo na ipasabot. Ikaw mismo imong paningkamutan, kakanang imong mata, imong mamanage, imong makontrol, imong dalunggan, imong mamanage, imong makontrol.
imong kasing-kasing, imong una-unang sa labutan, ikaw may kakontrol. Alang-alang si pastor ang may kakontrol, anak. Di oy. Ikaw ra igsoon, wanay lain pa. Ikaw kay kadala. Alang-alang ka ng ubang tao may magbuot mo. Una sa atong kinabuhis kalibutan, itudluan ta pag-ayos pala ang kasulatan aron ikaw ug ako sa panahon nga maka-encounter tagsama ni ana nga kahimtang sitwasyon, makahuna-una na ta mauma to giwali ni pastor. O di ba nakabantay na ka apan kung magwali ang pastora sa simbahan ug asan pa, ay galanta ka ora wa maminaw. Pag-awa sa simbahan, pag-abot sa problema, pag-abot sa dunay mga tentasyon, nasugabag. Imin ba? Mao kining atong programa din sa kanginan sa FM radio, even sa media. Dako o kahimuan sa matang usa. Dili ni siya gitawag og usa lamang kayano nga bulaton. Ingon dire sa mao nga bersikulo 4. Ako kaning ipadayon nga to sa 11. Basahon ako ni tanan. Sa ingon, inyong pagkigbisog batok sa sala, wala pagyud kamo magkig-away hangtod sa kamatayon. Kinsa may nakigbatok hangtod sa kamatayon? Si Jesus ra. Si Jesus ra igsoon. Ingon ang 5, nalimot ba kamo sa pagdasig sa mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo? Ingon nga iyang mga anak. Mao nga kung makadungog tag ulo nga sakit ko na o makoreksyon ang tao niya sa diha nga makoreksyonan ka sa to pa kanang ilang koreksyon kanang pulong sa Ginoo nga madungog sa mga alagad sa Dios kanang gikan sa mga pastor mga pastora nga tinud-anay nga muwali na masapoy mga alagad kun nga dili mo wali tinud-anay kun di mahadlok lagi usa ni anak karason kana mawan lagi sila offering, mawan ang mga kaigsunan, mamingaw ang simbahan, kinsa naon mo simba. Masamot og kamingaw, dili ka mo tudlos ka maturan. Naman man dili man po magapanglihok ang Ginoo. Magabuot ang tawo. Kung ang Ginoo na magapanglihok, dili oy. Pwede maganing pagkahiyon ng kasing-kasing sa tawo, pwede maganing pagtikahon ang kasing-kasing una-una sa tawo. Pinaagis Ginoo. Pero kung tao ra, adi ko na madala igsoon mo magani nga daghang magwawali sa nagkalaing-laing lugar, magsaka-sakag balay. O niya ang gisaka makakita sa batasan sa nagsaka. Moingon man ang ay wali-wali ni tawanan utro ko ni pating batasan. Batasan naghihisgutan ana. Dili pagkakawalis panimalay. Di good ka kumbinser anak kay mo ingon man nga mawali mo unya kanang inyong kinabuhi wala mamana ninyo unahag wali. Di mga ulaw taan ang trabaho ano magsige tag pangulam sister brother arita simba kay daghan me unsa me sadya me unya agatong mga tao nga matinud-anon nga sinsirong nakasabot sa Biblia mo ingon man nga pataka na lamang mo utro be mo buloyagon pa buloyagon sab ingnon mata na igsoon nga ingnon mata magani mo kasi to sa inyong kaugalingong pamilya unya magsige mo kulokulamin mo nga utro mamong way ayo di piting ulawan na to hinahinay na lamang tagbakik anang trabaho mao nga sa atong kinabuhi igsoon dapat kung nagdala kag Biblia hao mo bilang imong kinabuhi. Hello, nakuha ba na to? Yan o nga simple o sakton nga dapat unaw na tuwali ang atong kaugalingon dili ng uban. O magani nang ingon sa Mateo City ang troso o ang uling asa may dako. O na nga lisod kaayo tang mahimong aktibo nga magwawali. Ingon dire sa 6, ingon ang 6. Kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gigugma. Atras usa ko diri sa 5. Nalimot ba kamo sa Dios kaninyo ingon nga iyang anak. Igsuon kon ang taos kalibutan malimot sa Dios nga atong amahan dili ta kahuna-una nga duna di tay mo disiplina nato. Ay kinsa may mo disiplina nato sa atong espirituhanon nga bahin. Mga pastor, mga pastora,
o pahinumdum sa atong mga batas sa kinaiya nga sukway sa Biblia. Pero katong mga uban nga dili ka gusto ani, masiloy, mamuligi, maglagot, magkadungog sa Biblia, maglagot. Ano maglagot man nga tinuod man na? Kung maglagot mos mga pastor, mga pastora, sa to pa naglagot mos Ginoo ana. Nakuha ba na to? Ano man? Ang gawali raman na. Nagtukan man na sa kamatuoran. Masuko deta o kakoreksyonan nga tinuod man na mas Biblia. Now, iningon diri asingko. Kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iya gigugma. Wow. Disiplinahon yun ang tanan nga iya gigugma. Besulay kuno, ikaw papa o mama imong mga anak dili na nimo ginagmay disiplinahon atud pagdako. Wa nay respeto oy. Dili na nimo mo respetar. Di na nagani na nimo manangin. Mao na nang magbuot-buot nimong mama o papa. Gahi na kay ulo. Mahimuntag ka nimo diha, brother. Exoon kong Armando Inglaterra. Mahimuntag ka niyo tanan diha sa inyo nga lugar exoon. Mahimuntag pastor, mahimuntag usab ka nimo diha, brother Armando Inglaterra. Kauban sa imo nga tibok panimalay ang Ginoo magapanalangin o sa tanan ninyo mga gibuhaton ang Ginoo maga proteksyon magabantay sa inyo mga kinabuhi labi na sa imo nga tibok panimalay o sa tanan nimo mga kaubanan diha nga mga alagad usab sa Dios exon. Ingon diri sa 6, disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gigugma o gikastiguhon ang tanan niyang anak nga iyang giila. Kastigohon sa Dios ang mga anak nga iyang giila. Di ikaw karon ang kaniadto igsoon kay nakasinati magud kung dili na magud to insaktong disiplina sa akong papa kay gidukdok magong martilyo ako ang kamot. Kay unsa man po'y rason nga gidukdok kay ako magipanitan ang ibil-ibil kay naglagot gamay pa ko igsoon. Wala pa na silang Pastor Gideon, gamay pa na kayo. Wala pa ganin na sila natawo. Silang akong manghon sunod. Ikatulong man ako ng manghon si Pastor Gideon. Yung sunod kinamanghoran si Pastora Elsie nga tuwa karos Cavite. Onya kato si Raymond, anang once man karon si Raymond o si Nathan, di man na malimot tingali sila. Ako amang kumalimot ato, kay gidukdok man kong martilyo. Tuas sila taas silang duha. Onya kay dili man ko kasaka, kay dagko lagi sila. Engko dili mo pasaka, di ko kasaka, kuha kita ko sundang, panitan ako ning ipil-ipil, kalisod sila naong, sos kay nakapalong mas baba, kuha magmartilyo, giduktok ako ang pagkahubaga, oy, kutok-kutok ko, away silang mama, ikaw pero, mauna imong disiplina sa imong anak, papapatin ang suga, wala na yun ko, kapil na nagyod ko kalatigo yato, isog ikong papa. O niya, pastor ko siya. Ito yung akong papa, exor. Kusog na kita kong mamalikas. O lumag-exoran, bisan inato, akong amahan. Ako to siya kilang amahan. Sa tanan niya mga pamaagi, among gi-upgrade niyang mga anak. Kung unsa may iyang pagkulang dias ministry, among gi-upgrade. Wala siya gipasabot, exoon, nga amo ang gikalimtan ang iyang kalihukan, kundi among kidugangan o kilikon Panginoon, mahinungdan ang iyang mga anak karon. Wow, tugan bida glory. Paunga sa imong kinabuhi, dapat ang kinabuhi nimo kanunay nag-uminto diha sa buluhaton sa Ginoo. Kay ang tinuod igsoon, kung atong imaginon 50-40 katuig nimong pagserbisyo, pagpangalagad, dapat grabe ka na, grabe ka ay nataka-epektibo sa buluhaton sa Ginoo. Dili na paulahi maigsoon sa uban. Mo magani sa ang Biblia ni ingon dagang nauna na himong naulahi. Dagang naulahi na himong nauna. Ganun man. Kay ang nauna mo ra mas gyapon. Wa magyapon mauminto diya sa kinabuhing Kristohanon. Ang naulahi maumahinooy nakasabot. Diba?
Mangutan ako igsoon, kumusta man ang ato pag-adto sa simbahan kada Domingo, kada Sabado, o sa mga buluhaton nga makadungog og wali. Kaya imposible magdita kadungog og wali man. Naon sa mapunang dili ta kadungog og wali, igsoon mong gani dire sa ato ang FM radio, kanunay gyud ni kadlawon, sige tagpangapi inis mensahe Ginoo. Wala pa man nagwan si Sir Roel Fuentes igsoon. Siya gyud nakaangga ni ini. Pastor, mga pinasabta, balik ta sa ato ang gibasa igsoon. Ingon dire, kay disiplinahon sa Dios ang tanan niyang gihigugma. Kastiguhon ang tanan niyang anak nga iyang ila. Kastiguhon gyud ta, ikaw ug ako. Kastiguhon gyud ta pinagis min sa Ginoo. Lahutay ta igsoon, ingon dire lahutay sa inyo ang giadtos. Ingon nga pagdisiplina kaninyo. Kanang dili kalahutay, wa na kalahutay sa disiplina. Kaya nga naman, usa man na kabuk adrason nga muundag simba kay mag-ingon man nga, si pastora, sige pangingo. Wala lagi ta mangingo. Naas Biblia tanan, og laihan tang mubasa mga listener og follower sa Shine FM. Ala sige, naamoy Biblia, wala amoy Biblia. Dapat mangita mo pamaaging naamoy Biblia. Kaya dili lagi mo ka sinati o dili mo mubasa o dili mo katuog, kamo mismo mo'y mubasa. Kaya mao man ay tinuod. Salamat sa Ginoo na mensahe si Brother Armando Inglaterra. Karon pa ko katanaw sa imuhang live, Pastor, kay karon pa mi nahuman sa among pagharana sa among igsoon sa iyang birthday. Karon aban, salamat sa Ginoo, nakasabot pa ko sa imuhang live, nakasakop ko sa imuhang live karon, Pastor. God bless sa tanan ning salamat sa Ginoo sa imuhang kinabuhi karon, Pastor. God bless sa tanan ni kabuntagon sa mga anak sa Dios. Wow, salamat sa Ginoo. Happy birthday sa nag-celebrate sa birthday nining adlaw, ilabi na diha sa area sa inyong mga lugar, Brother Armando Inglaterra igsoon. May bundag aw niya ato ning ipadayon igsoon. Naingon diri sa ato nga gibasa igsoon sa city. Lahutay sa inyo ang giantos, ingon nga pagdisiplina kaninyo. Ang pagdisiplina kaninyo nagpaila nga giisip kamo sa Dios nga iyang panganak. Wow, disiplinahon ta sa Dios. Sa diha nga pahinumduman ta, nagpasabot nga gimahal ta sa Ginoo. Mao nga ang Dios maoy ang atong amahan. Kay kun ang amahan sa panimalay, analitan ikaw mama, ikaw papa, di ka kabalong disiplina sa imong mga anak. Pagka mugahi binang ulo anak, mugara na oy, magdako na, wa pagkalaro o pagkaabot nga dunay buot na, ikaw mo disiplinahon anak, ikaw mo kontrolon. Ingon diri, kay may anak pagod nga dili disiplinahon sa iyang amahan. Pangutana biya na, naabang kunoy anak nga dili disiplinahon sa iyang amahan. Siyempre, doon na ginay disiplina, labi na ang Ginoo nato, ang Dios mo disiplina nato. Unsa man klasihang disiplina, Pastor? Doon ay mga panahon nga masayo ka, hatagan kag sakit, hatagan kag problema, hatagan kag kawawalan doon, aron ka modasig pag-abot adto sa simbahan. Nasayon ba ta mga ekson ang mga weakness sa mga Kristohanon? Mga butang, mga trabaho, kadagaya, tinuod dili, tinuod mangguna. Kay kung ang mga Kristohanon nga tinud-anay nga mga lagad, tagain ang problema, tagain ang lisod, di ba mangusok nag-ampo. Pero hatagan na gani na o kadagaya, malimot na o kay usikan man na. Hello, salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sir Roel Fuentes. Mga pinausap ta, Sir, ni nga dapit sa kabuntagon ang kape nga minsa is Ginoo para diyas espirituhanon nga bahin. Mga igo gyud ang matag usa. Labi na sa atong mensahe karon nga ang Dios mo'y atong amahan. Disiplinahon yun ang mga anak. Pinagis bala ang kasulatan. Mga igsoon ang matakusa kung doon na pa'y dili maayo ato bangan si Ginoo. Ingon dire, ang pagdisiplina kaninyo nagpaila nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak.
Okay, mga anak bagon nga dili disiplinahon sa iyang amahan. So, kung dili ka mo kastiguhon sama sa gihimo sa Dios sa tanan niyang mga anak, dili ka mo tinuod nga mga anak niya, kung dili mga anak sa gawas. Nya musugot ita igsuon nga ingnon tang anak sa gawas, dili ta disiplinahon. Mga kaigsuonan sa naglain-lain nga mga title sa simbahan. Kung ang inyong pastor dili mo walik sakit, dili mo disiplina, dili mo wali sa tinod kamatuoran, wala na ninyo magigugma. Pasagdaan ra mo kay ignar mo, ay okay ra na sister, oy. Okay ra ng bisyo. Okay ra ng sugal, sigarilyo, inom, hubog-hubog, tare, unsa pa diya, pamayi, pangabit, okay ra na, oy. Pastor ka, awak kay klaro, ikso. Wagi klaro. Ayaw na lamang pagwali kung mauna. Aron dili pa madugangan ng imong silot o niyas impierno. Tinuod maguna. Mga alagad sa Ginoo, ikaw ug ako, alagad matas Ginoo sa mga pastor karon nga nagsunod. Naminaw sa Sign FM 95.3. Kung kana mo'y atong teaching, ayaw na lamang. Kay kadugang-dugang na lamang tag salas kalibutan. Kung dili gani hao ang ato ang kinabuhi sa balang kasulatan, ayaw na lamang. Hello, tinuod maguna. Ngano man, kita maoy naglimbong sa uban, imbis kita mo'y angayan nga mosaysay sa kamatuoran. Kita may amahan sa simbahan, kita may inahan sa simbahan. Unya kita may mag-ulo ug batasan nga way dili mao. Ayaw igsoon. Dapat ikaw nga leader sa simbahan, ikaw una ang maayong panag-ingnan sa imong mga kaigsunan. Dili kay ikaw maoy himuon ang imo ang mga kaigsunan mo himuon imong panag-ingnan Hinoon. Gihimo kang pastor, gihimo kang pastora sa simbahan aron ikaw ang amahan o ginahan sama sa Dios nga nagdisiplina sa iyang mga anak nga iyang pinalangga o minahal. Igsoon. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe, si Rowell Fuentes. Good morning, Pastor. God bless you sa tanan o sa imuhang tibok o pamilya. Ang kapis sa kalagmatag usa kanato o ang pulong sa Dios nga buhi kanunay. Wow! Saludo ko sa imong kinabuhi, si Rowell Fuentes. Tinuod yun sa pulo ug mensahe sa Dios, walay amahan nga dili mo disiplina sa iyang mga anak. Walay amahan nga dili mo pahinumdum aron ang iyang mga anak mahimong magkinabuhi nga naas insakto og haong sa mensahe sa Ginoo. Ato ning ipadayon ingon diri ang utso, kung dili ka mo kastiguhon sama sa gihimo sa Dios sa tanan niyang mga anak, dili ka mo tinuod nga mga anak niya, kung dili mga anak sa gawas niya. Musugot mga Kristohanon, ingnon tang anak sa gawas, kinsa man ang nas gawas? Si Yawa. Anak ta si Yawa, mura man anak sa Dios, anak sa Yawa, anak sa Dios, anak sa Yawa. Duha ra paignan ang tawo. Maumang gani ang sala nga gamay o sala nga dako, maura sala bena. Sulay ko define bukam ikuno ang meaning ng sala, diba? Maura, the big and little, maura na si nakuha na to igsoon ato ning ipadayon igsoon. Ningon ang nuibi, ang atong mga tawhanong amahan nagkastigo ka nato o gitahon ta sila. Wow! Kastigohon ganit ang papa o mama, utahon maganita, how much more ang amahan nga mao ang Dios. Dili ta mutahon. Kamoy tag-iya sa itong kinabuhi, pwede na ito, pwede sa Ginoo nga waon atong kinabuhi. Salamat sa imuhang pag-watch karon, Brother Rodel Lebrando from Lapu-Lapu. Kumusta mo diya sa Lapu-Lapu City sa inyong pagpanarbaho sa Cebu City, Iksaon. Ani aksyon na pag-brand out, Iksaon, ning kulap sa ba ma-aksyon o kandiyo. Basig mo kalit ratarog hundang diri sa ato nga live, Iksaon. Mangayo ko na dispensa, kaning collapse na, ning signal.
una nga diri napita igsoon mo kalit ra magunig pitlog o kanang bita mo kalig off, shut off ba igsoon. Salamat sa Ginoo batag kahuman sa ato nga ibasa sa Jis kay gidisiplina kita sa atong katawhanong amahan sulod sa mubong panahon lamang sumala sa ilahang gihuna-una nga angay buhaton. O di ba? Ikaw anak, naagyo kaya makasinati ko kag kastigo sa imong papa, sa imong mama. Usa na siya kapag disiplina pagpahinumdom sa imong sala. Ang problema manggod kung ang amahan balasubas, inahan balasubas, way klaro, wala kabalo sa iyang obligasyon, magpatabog ra nagpamunal, magpatabog ra na o pasakit sa anak nga dili na mauba. Dipindi maguna bisag gagmay gani kunala nimo binuga ang ayan ni mula kunalag binuga. Ang pagdisiplina sa anak dapat na kay gitawag prasis. Dili sa pwede kada buyag kurit, kada buyag kulinat, kada mga bungol ng imo ang mga anak ng trabaho ka. Dili na mag-insaktong disiplina mga papag mga mama. Kada buyag latiko, kada buyag sampalong. Ay wa ayo ay angay. Pagkadako ana wa pay klarong ikaw sa palumon ana papag mama nimong mga anak. Bugaay manuna, bugara mana. Kay maanad mana kabantay mo sa mga bata nga sige nimo ikasabadi na mo tuon nimo ay mutanga na lamang na. Pero ayan nagkasabay pahinomdumi na. Dapat ikaw kabalo ka mo treat sa imong mga anak. Maumagani ang Efeso kapitulo 6. Una diha ang anak mutahod ni papag ni mama maunay dunay sugo nga dunay saan. Pero basaha sa unahan, di ba giingnan po kang ginikanan, mga ginikanan ayaw pasok ang imong mga anak. Maura maguna. Kung ikaw ug ako ug dili himasa makabalo ta. Wala. Matod pa sa atong general station manager magpulos. Adi kung magpulos atong pagkakristohanon. Kaya ang Biblia ay sumutukan man yun, bisag kung saon na to, di man yun takalingkawas, huwag na patay batasang dili mao. Ingon diri, kaya disiplina, gidisiplina kita sa atong mga katawhanong amahan, sulod sa mabung panahon lamang, sumala sa ilang giuna-una nga angay buhaton. Apan ang Dios nagdisiplina kanato alang sa atong kaugalingong kaayuhan, aron makaambit kita sa iyang pagkabalaan. Grabe sa ikaw o ako igsuon, disiplinahon, pahinumduman, i-remind, aron ikaw o ako makaambit sa iyang pagkabalaan. Now, kinsa may mo tudlo ani, kinsa may mo wali niini, mga alagad sa Ginoo, mga mensahidor, mga apostol, mga apostoles, mga ebanghelista, pastora, o unsa pa mga magtutudlo sa pulong sa Ginoo. Eh naabay mga magtutudlo sa gobyerno lahi man na. Pagpaedukar mo na kalimutan igsoon lahi man na ang teaching anak na man na po nilaing kurikulum. Hello nakuha ba na to? Wala ra ba gyud gidili ra ba gyud giila nga magtutudlo tas private sa dagkong university maayutang mawali sa minsay dili oy. Lahi biya ang teaching sa linguistic kung unsa pa ning mga grammar igsoon. Diri sa Biblia lahi nga naman na atas kinabuhing Kristohanon, Holy Spirit with God. Kay talagsa mamagani nga nag-ingon diha ang Dios naghatag og nagkalaing-laing hiyas gasa sa angay niyang hatagan. Hindi kita ka pamugos igsuon kamoy nga magpagamit ko sa Ginoo, gamita ko Ginoo. Nya otro po kang way ayo. Mugamit ka ng Ginoo. Dapat kung naakalayhan kang magpagamit, dapat unahon nimo paningkamutin ni paningkamutan nimo ang disiplinahon mismo ang imong kaugalingon. Ayaw paghulat igsuon nga ay pag-uhon bitaw ko nya otro po kang sige nagbuhat og dili maayo. Pag-uhon ka. Hello, nakuha igsoon. Ingon diri
Ako ni baligon ingon dire, apan ang Dios nagdisiplina kanato alang sa atong kaugalingong kaayuhan. When we talk kaugalingong kaayuhan, ikaw kaugalingon, dili uban. Kaugalingong kaayuhan aron, ingon dire, aron makaambit kita sa iyang pagkabalaan. Dili lang kita makaambit sa iyang pagkabalaan o dili taban disiplina sa pulong sa Ginoo. 11, walay kastigo nga dili sakit o dili gayud kini makalipay. Grabe sa tinuon maguna. Muna nga daghan kay maminaw sa Sign FM o sa uban pa sa Facebook Live. Sa pirmero dili sila kaagpas. Masakitan sila labi nagmaigo dayon. Dili gina sila malipay. Apan sa diha nga makahuna-una sila, sakto bitong giingon di ay si pastor sa awan na, human na. Hello. Mao nga diha sa pulong sa Ginoo walay makaigyas ani. Mao ni kapi sa atong espirituhanon nga bahin. Kapi nga halang, kapi nga init kayo, dili kapi nga kanang kape ikson sa kadlaw pwede man na nimong initon sa kalayo nga pahislot imong dila, pero kini kape ha hislot hasta na agikan si mong lapalapa ngadto sa alimpulo maigot gyud ta aning tanan og wala ta nagsubay sa balang kasulatan. Nagkuha na to, koreksyonan magita ikson sa pagpulong sa Ginoo bisan kung saon pa. Ingon dire walay kastigo nga dili sakit o dili gayud kini makalipay. Apan apoy apan, ingon din, apan sa kaulahian katong nakadawat sa maong pagpanton makaani sa kinabuhing matarong o malinawon. Wow, grabe. Sa diha na di ay ikaw pantunon, sa diha di ay ikaw disiplinahon, ang resulta o ang output ani naas kaulahian nagsunoon. Ang problema o di ta magpakorihir, di ta magpakoreksyon, luod drikta, undang drikta, kay wala lagi kasabot sa Biblia. Apan ingon diri tan-awa ra gud ingon diri, apan sa kaulahian katong nakadawat sa maong pagpantong makadawat makaani sa kinabuhing matarong. Sa to pa, kung disiplinahon tas Biblia, koreksyonan ta kay naatay sayo, makaangkon ditas pagkamatarong, unya makaangkon pagyunta sa kinabuhing malinawon. Wow, grabe. Anong dili man ka malinawon? Nahaom naman ang imong kinabuhi diya sa Biblia. Moingon man ka, ay giwali na to pastor, oy di na nako to, ako tong bantayan nga di ko masibyan, ako na tong biyaan, akong bisyo, ang akong pagkasugarol, ang akong pagkabahibabay, o unsa pa diha iksuon. Salamat sa Ginoo sa imuhang pagwas karon Brother Jody Tano. Maimbutag kanimo diha Brother Jody, asa man ka nagwas karon sa mga Tano family sa Maynila. Kumusta man? Diya sa inyo ang lugar karon, taas na mga panahon nga maumangon ni kinamanguran pa to, mangon ni Brother Lito Carlito Tano, kini si Jody Tano Exxon. Padayon kita magkaigsonan, ingon dire Revelation Kapitulo 3 versikulo 19 ngadto sa 22. Ingon dire magkaigsonan, those who I love I revoke and discipline. Kinsa katong akong gigugma, akong pahinumduman, akong banlungon, unya akong disiplinahon. Dini sa Revelation Exoon dinis pinadayag, dunay 7 ka klaseng Kristohanon. Una, Efeso, Esmirna, ikatulo, Pergamo, ikaupat, Tiatira, ikalima, Sardis, ikaunom, Philadelphia, ikapito, Laodicea.
Kini nga akong gibasa karon dinhi sa Revelation kapitulo 3 bersikulo 19 dito ni sa lugar sa ikapito sa Laodicea. Basahan ninyo ang Revelation kapitulo 2 bersikulo 3 na adiha ang 7 ka klaseng tao nga Kristohanon sa kalibutan. Basahan ninyo tanan ang ato nga gibasa. Basaha ang pinadayag kapitulo 2 kadto sa 3. O kung mahimo basaha ang tanan, di ba na ay mga Kristohano diha kadili gaong ang ilang kinabuhi nga Kristohano. Ang 5 ani mga way klaro, ang duharay na klaro. Ayaw sugot igsoon nga mabilong tas 5 nga way klaro. Ako kining basahon ang Revelation. Unsay giingon dire sa Revelation or pinadayag kapitulo 3 bersikulo 19 ngadto 22. Those who I love, I rebuke. Ulong na ni Jesus ang discipline. Kinsa katong akong gihigugma, akong pahinumduman o akong disiplina. Diya na siya sa ikatulo kapitulo sa pinadayag sa kapitulo 3 bersikulo 19 ngadto sa 22. Mao nga diha sa dapit sa Revelation na ay 7 ka klaseng Kristohano diha. Mao nga ingon dire sa 19, gibadlong o gikastigo nako ang tanan. Ang tanan pastor-pastora, mga ebangelista, mga magtutudlo, naamang ko ubang mga pastor nga magpapastor ka naman, magpabalangan yun, balangan yun, di na yun. Kanabang wala na yun, sakto na yun tanan ba? Ayaw mo ana o pamagkak ko naamang yung mga tao, balangan yun, murag labaw pagani ni Jesus. Si Jesus ni ingon, igsoon, walay lahi maayo gawas sa Diyos. Jesus na. Ingon dire sa 19, gibadlong o gikastigo nako ang tanan nga akong gigugma. Busa pagmatinud-anon o hinulsuli ang imo ang mga sala. Wow! Disiplinahon yun. Pahinumduman. I-remind. Sultian sa insaktong kamaturan. Walihan. Musugot og sa dili, mutuong og sa dili, basta nagwali may maigsoon. Ingon diri sa 20, nagtindog ako sa pultahan og nagtuktok kon may makadungog sa akong tingog og moabli sa pultahan. Musulod ako sa iyang balay og makigsalo kaniya og mga mukaon siya uban kanako. Sa topa sa diha nga ikaw muduol, mutuktok, muabli ang Dios og siya mo'y magapanarbaho kanimo. Ingon ang 21, ang mudaog patuparon ko paglingkod sa akong trono. Ingon nga gipalingkod ako tupad sa akong amahan. Kinsa may kasulti niini si Jesus. Sa diha nga naangkon niyang kadaugan, ipatupad siya sa iyang amahan nga mao ang Dios. Iyang saad nimo, iyang saad nako, sa diha nga ikaw magpadaugon, ikaw usab iyang kuhaon o iyang patapdon sama sa gibuhat sa iyang amahan nga mao ang Dios. Apan kung dili kanita kadaog o di kanita makalingkawas o makasugakon sa atong pagkakinabuhing Kristohanon, posibilidad di ta kaabot sa atong pagpadayon diya sa pagpangalaga ni Exxon. Diya sa iyang trono tungod kay midaog man ako. Wow! Ang kadaugan, ang kasiguruhan, kaluwasan naa sa imuhang kaugalingon. Wala sa imong pamilya, wa sa imong asawa, wa sa imong pana, wa sa imong igsoon. Apan kung magpakontrol gani ka sa imong igsoon o sa imong uban pa, mo'y magbuot nimo, mo ignon ka, ayaw mong simba dito, di saan ka mo simba. Asa man ang imong kaluwasan, naan niya, wala, naan niya. O nang ikaw, kung ikaw nakasabot sa pulong sa Ginoo, ayaw padalas imong papag sa imong mama, oy.
Ayaw padalas imong silingan, ayaw padalas imong igsoon, ayaw padalas ubang tawo. Kay utrosab na sila mga lagat, utrosab na sila mga tubang sa Ginoo. Naabas Biblia igsoon ang imong kaluwasan nas imong magulang, nas imong igsoon, nas imong asawa, nas imong bana, wala oy. Mo magani mga kaigsonan sa panahon nga ang asawa o ang bana mamatay ng asawa, pwede ng mga asawa og lain, pwede ng mga mamanag lain base sa Biblia. Nakuha na to. Mao nga ikaw anak, ikaw papa, ikaw mama, ikaw igsoon, ikaw silingan. Nakasilingan ka mga kaigsunan o sige nimong pagpaluya, pasagdain na sila oy. Mao man na ilang gibuhat, mao man na ilang kalipay. Ikaw nga nakasabot sa pulong sa Ginoo. Ano man? Naaba nila ang kaluwasan? Naaba ang kaluwasan nimo sa imong pastor? Naaba ang kaluwasan nimo sa imong pastora? Na may mga uban nga mga alagad sa Ginoo mangigi? Mangigi ba? Lain. Ingon diri mga igsoon sa 22, busa kung may dalunggan ka pa. Busa kung may dalungan ka, pamati ang gingon sa espiritu ngadto sa mga simbahan. Ang problema man pag adto sa simbahan, magpabungol-bungol lang. Labi nagmaigo sa kasulatan, igsoon ana. Pagbulbul na sa mao nga diri sa Job kapitulo 5 bersikulo 17. Bulahan ang tao nga padlungon sa Dios. Wow. Bulahan ay ang tao nga badlungon sa Diyos. Kinsa may mo badlong sa mga tao? Kinsa may mo pahinumdom? Kinsa may muwali? Atong mga magwawali nga mahadlok sa mga muwali. Kay otro man sab nga nagbuhat og dili maayo kay mo nang muhadlok muwali kay maigo man. Nagbuhat na to. Moingon man na nga ay maigo man ko ani mangita og langit oy. Ako sa ning pangitaon tong bersikulo nga murag malimpyo ko ba? Malimpyo. Ito ni basahon ang Job. Si Job maiso nagkinabuhi bang sukwes Ginoo wala oy. O magani siya mo surrender nga bisag giingna siyang asawa ala pagpakamatay Job way ayaw na imong Ginoo ala tungluhan imong Job. Imong kinabuhi og pagpakamatay oy wa nay ayo na. Awa na. Gibuhat ba to ni Job? Dito o ba si Job siyang asawa? Wala oy. Kinagtuo si Job maigsoon nga iyang asawa di kaluwas niya. Ang makaluwas ni Job maigsoon maulang yun mismo ang Ginoo. Sa kabahin ni Lot, kinsa may nawili sa mga butang asawa ni Lot. Wa nahimo si Lot. Naguol si Lot atong panahon nga nahimong asin ni asawa wa oy. Ikaw ug ako igsoon ayaw ikaguol. Kung ikaw nakabalos ka matuoran, ikaw ba na nakabalo ka, iampo ang imong asawa, iampo ang imong bana, iampo ang imong mga anak, iampo ang imong mga ginikanan. Kung ikaw nakabatas ka matuoran. Wow. Grabe sa. Kay ang kaluwasan nga imong nakaplagan, wala na sa uban. Sa diha nga ikaw na Kristohanon anak, sa diha nga ikaw na Kristohanon papa, sa diha nga ikaw na Kristohanon inahan, dapat ikaw maglikon sa imong pagpangalaga. Aron sa imong pagpangalaga nga likon ka, makita na sa uban, sa imong pamilya. Usa sa ato nga listener o viewer sa Facebook Live, atong Sabado nakikita yun ako. Matod pa sa iyang testimony, pastor, nangandoy kong trabaho, kitagaan kong trabaho. O niya, kay tagabahig sa luto, sa hay alay. Ingon siya, ay, di ko ani, oy. Kaya mga ginikanan, mga unbeliever man, mga sugaron man kayo. Ingon siya nga, ay, musamot, kagahi ako ang papag ginikanan ani, pastor. Bro, kabro man siya na ako, kabro sa ko. Gano'n man, sakto gina, bro. Ano man kay kung buhat ka to, ingon ba to yung papang sugarol, kauban at anak. Ya ikaw nakabalos ka matuoran. Kinangandoy lagi kag trabaho, kitagaan kag trabaho, kabahin po sa sugal. Kanya nibali ka, wa na yan dawata. Ikaw ug ako na ay desisyon. Ilaw nakuha na to.
Mao nga ang imong kaluwasan wala ni pastor, wala ni pastora, wala sa title sa simbahan. May hunungdan kung asa ka nalipay o ikaw nagasabot sa mensahe Ginoo, dapat diha ka magpabilin. Hello, dili kay bisan asan lang tang simbahana o asan ta o di yun ta kasabot o labaw sa tanan. Kung ang nagwali diha na ahaom sa Biblia, bisan asa tang simbahan sa kalibutan, maigo lang yun tas kasulatan. Hello, nakuha na to. Asa may imong palabihon? Ang musultis kamaturan o ang musulti o hinapuhap kapaingon sa impyerno kalaglagan? Ilaglagon man yun ang tao sa kalibutan o dili katuman sa iyang mga pulong. Klaro man yun na base sa kasulatan. Di isap ko magtumutumong istorya diri. Mao nga si Job sa iyang kinabuhi, ingon siya, bulahan ang tao nga disiplinahon sa Dios. Grabe sa ato ning basahon binamoy Biblia diha, Job Kapitulo 5 versikulo 17. Kitinuon magyud ta, tinuon magyud ang naas kasulatan igsoon. Ato ning basahon be. Kapitulo 5 versikulo 17. Ani nga diri, bulahan ang tao nga badlungon sa Dios. Kinsa man ay ang Dios? Ang atong topic karon, ang Dios ang maoy atong amahan. Hidig na to, Hebreanon Kapitulo 12 versikulo 1 kadto sa 11. Ang Dios nga ang amahan maoy mapubadlong na to. Apil tang pastor ani oy, apil tang pastora ani oy, apil tang mga ebanghelista, mga magtutudlo. Kawa nagtuman og dili haom sa pulong sa Ginoo. Dunay mensahe si Sir Rowell Fuentes aming tinood ko na. Muning kape mga eksoon, ngaway lipon-lipon nga kape nga mensahe sa Ginoo para sa ato ang mga espirituhanon nga bahin. O sa ikingon dire, bulahan ang tao nga badlungon sa Dios, busa ayaw ikasakit kung badlungon kaniya. Na unsao man na nagtudlo man ang Biblia nga kung badlungon tas Ginoo, ayaw nang ikasakit, ayaw nang ikaguol. Kay kung masakit ta igsuon, mas naguol tas Ginoo. Gano man ang atong giwali, dili man atong kaugalingon. Minsahe binis Ginoo, mao bini yang isulti ipasultis mga tao, mao ni ipawalis mga pastor, pastora, mga magwawali. Ang problema sa kun, ang magwawali, otro buluyan kun hadlok man ang mawali. Kay mo ingon man, ay maigo ko ani oy. Ikaw may gabuot. Mao nga kung magtuot ang Biblia, maglaktaw-laktaw ta ato pagpangalag laktaw-laktaw sa utsulot. Ari ko sa Kapitulo 3, balhin na po sa ko dito ko ari be, murag igok man ko ani balhin ko. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor Rizzy Baldonado from Pasay. Salamat sa mga alagad sa Ginoo nga kanunay ko nagpaniton sa pagsunod nining ato nga programa. Mahibuntag kanimo diha Pastor Baldonado diha sa Pasay, Negros Oriental, Exxon. Ako kining basahon pagpadayon no. Ingon din, bulahan ang tao nga badlungon sa Dios. Malipay ta nga badlungon tas Ginoo. Anong malipay ta? Pinalangga ka. Gimahal tas Ginoo, gihigugma ka. Be, naabay anak, naabay amahan nga nagigugma siya mga anak nga pasagdaan ng mga anak. Pagkanad ko, di ba, balasupas na. Wa nay ayo, wa nay nagkatuunan. Labi ng mga ginikanan nga dili magtudlo. Pag-abot sa pagkanakuan na ikaw ang ginikanan maog yun ay magproblema nga naman tapulan man na di man na masugo bisang paghugas, dili na nato malilom sa tong kinabuhi. Mao nga sa akong kinabuhi daghang ay mga bata ibig kaniadto ako ginasilinginan, mao nay gitudlo sa inyong mga ginikanan, mao nay gitraining ninyo sa pagtinapulan. Magdagko mo o wak mo'y makatunan, magkamura sa magsakripisyo, kay wak mo'y trabaho na katunan. Bisang gani pagpanghugas sa plato, magyaka ra ng balay, magsulatok ra ng mata igsoon, di gani manilhi. Grabe, nasa silpon kapupan, dili masugo.
Ingon diri busa ayaw ikasakit kung badungon kaniya. Unang ayaw ikasakit igsoon. Mao na isulti ni Job, ikaduhang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 7. Ingon diri ang Espiritu sa Dios wala kanato maghahimo og talawan. Anong giingon man diri maigsoon? Kay kung talawan kang muwali, talawan mahadlok kang muwalis ka matuoran, hadlok ka oy. Ingnan man ka makaingon naghala ayay. Kasukan man tingali ko anis media, kasukan man tingali ko anis ang FM radio. Ayaw. Ang Espiritu sa Ginoo wala maghatag nimo o kanakong talawan. Nabagoy talawan nga iso. Nabagoy talawan nga musultis ka matuoran, talawan ko na, handog ko na. Kay otro po, diba? Kung nas Biblia, anong ikahadlok man na to, namal Biblia. Lamat sa Ginoo sa imong mensahe. Pastor Rece Baldonado, good morning sa tanan. God bless. Ingon diri mga kaigsoon sa panultihon. Focus tas panultihon maigsoon maunggo na hinungdan. Nga kutob sa ako nga mahatagan masiran sa Biblia diri. Atog yung ingnon nga basahan ang panultihon. Ngano man ang panultihon, pastor? Basahan na ninyo. Diha gyud mo magkat-on diha. Ang tinuon ninyong kinae batasan panlungon yung Dias panultihon gikan sa kapitulo 1 ngadto sa kapitulo 31. Ano na mensahe si Brother Armando Inglaterra. Amin tama jud pastor, sakit man ang pulong sa Dios apan ang gusto sa Dios nga kita mabag-o kay aron mahisama ta sa iyaha. Tinuod gyud na mahimong balaan kay walay tao nga makasulod sa kingharian sa Dios. Gawas kita mahimong balaan sa Dios. To God be the glory. Tinuod gyud na ningingon si Jesus, magbalaan kamo kay ako balaan pa. Si Jesus gihatagan siya reward, gihatagan siya kadaugan human sa iyang kamatayon. Minglingkod si Jesus sa trono sa tuos sa Dios kay nakadaog siya sa iyang pakigbiso dinhis kalibutan. Mao nga ikaw ug ako kung dili gani haom ang atong kinabuhi sama sa kinabuhi ni Jesus, posibilidad di gud ta madala sa kinabuhi ko ay katapusan. Salamat sa imong mensahe, Brother Armando Inglaterra. Tinuod yun na ang Biblia nagtugan, nagbanlong, nagmatuto. Ingon ang panultihon. Unsa man ang panultihon, pastor? Proverbio. O kung sa Tagalog pa na kawikaan. Ako ning basahon ang Proverbio. Tinuod ni Iksoon. Muna nga kung aduna mo'y Biblia, halabasahan ninyo ng panultihon. Kay diha gyud mo magkat-on pag-ayo. Una, introduction, panultihon, basaha, Iksoon. Apan ayaw laktaw-laktawin lagi. Kay basig pilion ra po nimong kapitulo maigo na pod ka. Ayaw sugot, Iksoon. Pahalag masakitan ka kay naa ka nang naas imo nga gibasa, maunay usa ka pahinumdum nimo nga magkat-on ta. Ingon diri panultihon kapitulo 3 bersikulo 11 ngadto sa 12. Toni basahon kapitulo 3 bersikulo 11 ngadto sa 12. Ako kining basahon, anak, kun pantunon kas Ginoo. Anak. Wow. Ingon diri sa kapitulo 3 bersikulo 11 ngadto sa 12. Anak, kun pantunon kas Ginoo, hatagi kinig-igong gibugaton og ayaw wad-a ang imuhang kadasig. Naa magoy uban nga mabadlungan, matudloan sa kasaysayaan sa balaang kasulatan. Maluya, maguol. Muingon mo sigar magsilang pag-igog diha. Na daghanan na kayong bagulbol hinuon. Ano na yung mensahe si Pastor Rece Baldonado? Dili pwede nga sailuan tungod kay ang kamatuoran maoy naghatag og kagawasan. Imin ninyo na 100%.
Mao nga ang atong pagtuon sa Biblia dinhi sa kahanginan walay kapitulo bersikulo ibintuldok nga atong sayluhan. Aon sa man diya giingon diya sa Mateo 5 bersikulo 18, walay tulbok ni kudlit diha sa pasahon sa kasubuan nga sayluhan ang tanan matungan. Wow. Ari ko diri balik ko sa ato nga mensahe. Ingon diri igsoon anak kon pantunon kas Ginoo hatag ikinig igong gibugaton. Kay kung dili gani na ni hatag gibugaton magpadingiw-dingiw lang yun ta. Labaw sa tanan dili ta di ta manumbaling ba. Salamat sa imuha nga pagwas karon Sir Joey Luyas, sa mga Luyas igsoon family. Mayong buntag sa tanan nga mga Luyas. Balik ko diri sa atong gibasa. Ingon diri anak kon pantunon kas Ginoo hatagi kinig igong gibugaton ug ayaw wad-a ang imong kadasig tungod sa iyang pagbadlong. Naa magoy mawad-an og kadasig. Naay mawad-an og gana mo ingon man ay di nako mo simba. Wa na samot nga wa na koy gana. Ngano man ang atong giwali dili ba atong kaugalingon. Ang giwali nato igsoon minsay sa Ginoo dili minsay sa tawo. Ikon minsay sa tao di nalaman ko ani magkapoy-kapoy uy. May magtanong na lamang tani kalumpang. Labi na ron magsigig ulan-ulan diri sa kabukiran buhi kayo. Kasabal-sabal na lang igsoon. Adunay mensahe si Brother Napoleon Romano Dinglasa maayong buntag kanimo diha Brother Napoleon Romano Dinglasa. Nakarelate ako sa binasa pas sumala sa binasa mo sa hukong sa akong naalaala sa Apokalipsis 3:19. Salamat sa Dios ni ining kabuntagon. Tinuod ko na. Klaro gina. Ikaw ug ako kung himasagyon sa pulong sa Ginoo. Wow. Ibig ang atong kaugalingon una nang gidisiplina sa binsay sa Ginoo. Ikaw ug ako nga nagbasa ni ini nga wa gud kay bisan tulpok ni kudlit nga imo sayluhan timan ina. Ikaw nga nagbasa di kurihian ka ng daan. Pero mao nga sa ato nga kinabuhi dapat magbasa ta. Dili lamang kay sige lang tagpaminaw sa uban. Kay magsige gani tagpaminaw sa palibot unya di ta mobasa. Magsige na natagpaminaw hangtod magtuyok-tuyok ra niya tong una-una wala insaktong direksyon. Ano na yung mensahe si Brother Napoleon Romano Dinglasa from Cavite City. Good sa us all as well. Wow, salamat sa Ginoo. Ako ning ipadayon sa 12. Kay badlungon sa Ginoo katong iyang gimahal sama nga gibadlong sa amahan ang iyang anak nga iyang gipasigarbo. Grabe sa gipasigarbo di etas Ginoo sa diha nga ikaw mabadlungan, sa diha nga ikaw matudluan, iya kang giikapasigarbo ganuman ikaw ang iyang pinalangga. Kita iyang gimahal kay gipahinumduman ta sa minsay Ginoo base sa balaang kasulatan. Ang atong oras wa pagyud alas 6 atong ginintiwason igso. Dunay mensahe si Brother Armando Inglaterra. Amin tama jud pastor. Kinahanglan badlungod jud tas Ginoo. Kay gusto sa Dios mahimong matarong sa iyang atubangan. Ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 kadto sa 17. Badlungon jud tas Ginoo kay gihigugma mata sa Dios. Wow. Tinuod ka na. Apan kung dili ganita badlungon, mga anak tas gawas. Naging sa may naas gawas si Satanas. Asa to pa si Satanas unya atong anak amahan. Unang kalakiha o kita magpabadlong. Nakuha ba nato mga FM radio nga naminaw? Diri man kaigsunan sa kabukiran, dili usa duha, dili kay 20 ka mga FM radio nga nagapalibot kadaghan kay mga sitio diri. Tulo ka cities nagpalibot diri mga kaigsunan, Bayawan City, Tanay City, Bae City. Kutob sa maabot sa atong power of frequency sa Sign FM 95.3. Mga Kristohanon man o dili Kristohanon,
makadungog sa mensahe sa Ginoo. Wow! Salamat sa Ginoo sa imong mensahe, Sir Ruel Fuentes. Ingon diri sa panultihon, panultihon kapitulo 15 bersikulo 5. Ato ning basahon. Kini tanan maigsoon pagbanlog yun eh. Nganuman ang atong amahan nga mao ang Dios mo banlog yun eh. Ikaw ug ako banlongon Dios mensahe Ginoo. Dili ra ba nimo ilag pastor man? Dili ra ba nimo ilag pastora? Dili ra ba nimo ilag apostolik o unsa pa ka? Unsa pa diha may so ministro ug unsa pa diha? Mga pare, bishop nga dili nagtuman sa kabubuton sa Ginoo, maigo man gud sa tanan, maigo man gud ang tanan man. Badlongon man yun, kay ang atong Dios maumay atong amahan. Hello, koreksyonan man yun ta aron ta magkaton sa pulong sa Ginoo. Ingon diri sa 15 bersikulo 5. Tinuod gina, kay dili ta pabanlog, anak tas gawas. Anak tang ni Satanas igsoon. Ingon diri igsoon. Sa kapitulo 15 bersikulo 5 ako ning basahon. Ingon ang bersikulo 5. Ang buang-buang musalikway sa gitudlo kaniya sa iyang amahan. Unsa daay buang-buang? Musalikway sa gitudlo sa iyang amahan. Unang dili ganita magpakuruhir unsa man ta atubang as Ginoo, buutan o dili. Mangutana ko karon. Masakitan tas mensahe sa Ginoo, mahasuko ta, unsa man ta? Tarong ta o dili? Biblia atong basihan igsoon. Ang say giingon dire tan-awa ra gud Ang buang-buang musalikway sa mga gitudlos kaniya sa iyang amahan. Apan ang butan budawat niini. Wow, grabe. Ang buang-buang magsuon dili mo dawat. Tanawa ra gud ang Biblia ingon dire sa panultihon kapitulo 15 bersikulo 5. Ang buang-buang musalikway sa gitudlo kaniya sa iyang amahan. Musalikway kinsa may ang atong amahan. Diba ang Dios? Adunay mensahe. Anong libro sa Biblia pas? Adiri sa Kawikaan. Ang Kawikaan na siya kaning panultihon. Kaning Kawikaan sa Tubani, Kawikaan sa Tagalog pa. Kawikaan kapitulo 15 bersikulo 5 ang atong gibasa. Brother Napoleon Romano ding lasa Kawikaan na siya akong Tagalog baga. Kawikaan ang panultihon atong gibasa, panultihon kapitulo 15 bersikulo 5. Ingon diri, ang buang-buang musalikway sa gitudlo kaniya sa iyang amahan. Apan ang butan mo dawat niini. Wow! Grabe. Ingon usab diri sa 6, ang mga matarong magtitig sa ilahang pahandik. Apan ang dautan mawad-an niini, inig abot sa kalisod. Igsuon, akong gidasig ang tanan. Imong basahon ang Kawikaan kung Tagalog pa. Gikan sa kapitulo 1 ngadtos kapitulo 31 kay mao man ay kapitulo ana. Kutob sa atong mahatagan og Biblia diri. Atong unahon pagtudlo og ipabasa gyud ang panultihon. Kay ikaw ug ako mismo nga nagbasa niini. Diha ka nagiayo o sisa igsoon. Diha ka nagiayo og examine. Mao nga gikan karon unsa marong pitsaha. Adi sino iti? Mahuman mo basa kon everyday. Usa ka kapitulo kada kapitulo us ka adlaw. Mahuman mo Marso igsoon. Apan sa diha sa human sa inyong pagbasa sa Kawikaan or panultihon, diha nimo matukan og makuha ang lintunganay sa balaang kasulatan ug unsa ka importante ang pagbadlong. Unsa ka importante ang atong kinabuhi dining kalibutan. Unsa ka importante nga kita mo trabaho. Unsa ka importante nga kita mo kugi para sa atong inadlaw nga panginahanglan. May pay lumigas, may pay hakot, may pay nagkamang kay kanato nga kompleto tagkamo.
Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Nathan Candelario, nagwas karon gikan sa Cavite. May buntag kanimo diha, Brother Nathan, og sa tibok nimong panimalay. Adunay mensahe si Brother Napoleon Romano Dinglasa. Yes pa, salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Kumusta man mo diha sa Cavite? Long time you see. Ilan na katuig. Nawa na ko kabalik diha sa Cavite City. Giuban na sab ko. Unya ang ako ang bungot giuban sa ang akong buhok wa na puti-puti na. Pandi na ko ni pwedeng ibulok, bahala igsuon. Mga guwang tani matud pas nagasipo, basta iwali ang mensahe sa Ginoo. Last nga mga bersikulo diya sa Kawikaan, kapitulo 10 bersikulo 17. Moatras ko sa kapitulo or sa chapter igsuon kapitulo 10 bersikulo 17. Last nga mga bersikulo nga ato nga ibilin sa matag usa. Ingon diri, ang mamati sa nagsaway kaniya, nagsubay sa dalan sa maayong kinabuhi. Hello. Kung ikaw himasa sa Biblia, kung ikaw mamati sa Biblia, maunay mo giya nimo. Maunay mo hatag nimong kahayag. Ang ato nga programa dinis kahanginan dinhi sa FM radio, even sa media, ang imong pulong mo'y lamparahan sa kong mga tihil o kahayag sa kong alagyanan. Makita ka na sa Salmo 119 versikulo 105. Sa gisabak nga programa ni Pastor Gideon, ang pulong mo kinabuhi ko. Mateo 4:4, dili lamang mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kung dili mabuhi ang tao sa matag pulong nga magagula sa bakba sa Dios pinaagi sa Biblia. Hinumdumi maigsoon ang Mateo kapitulo 6 bersikulo 33, apan mauunahan ninyong pagpangita ang kingharian ug ang pagkamataro nga gikan sa Dios, kay kining tanan mga butang igadugang ra kaninyo. Igsoon isip nga alagad sa Dios, isip magtutudlog sa mensahe sa Ginoo. Itudlog ang kamatuoran, kay ang kamatuoran maghatag kanatong kaluwasan. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-iguban. Wala pa na ako nabasa tanan ang ato nga ibasa sa Kawikaan kapitulo 10 bersikulo 17. Ingon diri, ang mamati sa nagsaway kaniya, nagsubay sa dalan nga maayong kinabuhi. Apan ang dili mo angkon nga siya nasayo, mahisalaa gayon. Ikaw ug ako igsuon daghan kay mga tao sa kalibutan, mga pretending. Unsa man ang mga pretending? Mga pretender, tigpakaarong ingnon. Murag mga sedusyo, mga paresiyo. Hinumdumi mo igsuon sa atong kinabuhi. Ang atong kinabuhi dili siniawo. Ang atong kinabuhi wala tagi pagkataw sa kalibutan aron atok ning abusaran. Kung dili kipakataw tas kalibutan aron ikaw ug ako dunay katuyuan ang Ginoo. Nganong ikaw moalagad ngadto sa Ginoo, kay ang Ginoo mo'y tag-iya sa imong kinabuhi igsoon. Maibutag ka natong tanan. Dalaygon ang Ginoo sa inyong pag-iguban. Sa tanan nga naminaw sa Sign FM 95.3 o sa tanan nga nagwat sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, ang Ginoo magapanalangin kanini. Ang Ginoo maghatag og paghanay sa atong kinabuhi nining kalibutan na aron ikaw ug ako adunay insaktong direction pinaagi sa banang kasulatan. Muhinungdan muwakta nagdala diri og title sa simbahan. Ang atong gidala mensahe Ginoo aron ikaw ug ako mahimong bag-o atubangan sa Dios igsoon. Adunay mensahe si Brother Napoleon Romano Dinglasa, di palibas kahit hindi ka sa nakapapunta diri sa Cavite, mura rapod ka na ari diri tungod sa FB Live, mura po nagtabi rapod ta. Salamat sa Dios. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Usa ni siya kakaymanan nga bisan pa man sa tanan nga mga panahon, sa taas nga panahon nga wa na gyud ko ka anha diya. Mga year 2000 to o 2004, basta di anak nga mga area. Tungod kay pagka-graduate na ko 2004, ni balik ko kadyot lang. Pero nadugay-dugay ko sa 1998, 1999 tingali to igsoon o 1999.
hangtod sa 2000, year 2000. Mao nga sa taas nga mga panahon doon ako'y mga amigo nga kani ato pagkabubuya oy. Yato sa Sabado, dito mismo naglase ko igsoon. Dito siya nagighalubilo nato. Nagpasalamat, akong ipasalamatan ang Ginoo sa mga katawhan nga nagbago na karon. Onya pinaagi-usab kaniya. Doon na siya giwalihan, nagbago na sab ibin ang mga iladong tao sa kalibutan kaniadto. Nahimo ng Kristohanon karon. Grabe sa. Mao nang ikaw ug ako, wala ni nagmatter kung unsay profesyon nga imong nahuman sa kalibutan. Ma-professional man ka, mga ordinary man ka. Lamang kung makasabot tas balang kasulatan to God be the glory. Kita tanan managsuon atubangan sa Ginoo. Mga Kristohanon man o dili Kristohanon, ang tanan nga naminaw karon sa FM radio inis nagapalibot. Gimahal tas Ginoo. Mahinungdan gipahinungdo mata kay giigog matas Ginoo. Pag-ampo ta igsoon. Asik ang tanan nga mga FM radio na karon sa inyo nga panimalay. Ari kita sa mga pag-ampo, labi na sa dunay mga balatian. Ato nga yampo atos Ginoo sa kinasigasig ato siya Panginoon. Magatubag siya sa atong mga pangaliya karon. Atong ibutang atong kasing-kasing diya sa presensya sa Ginoo diya sa mga pag-ampo mga kaigsunan. Tungod kay siya lamang gayon ang atong sandigan sa tanang panahon. Ako sa pasahon ipadala ni kapit ni Pastor Rizzy Maldonado from Pasay o kaalam sa kalibutan ang saligan at kapakyasan ang dangatan kay mauna ang ingon sa panultihon kapitulo 12 versikulo 15 tinuod dinha Pastor Rizzy Maldonado. Usahay magod sa kalibutan kung ana-ana sa gitawag og profesyon mga linguistic doctor of education ang ilang na focus sila una-una sila na ipinaka-hire sa libong kalibutan. Apan hinungduman nato igsoon ang pinaka-importante ang mensahe sa Ginoo kay ang mensahe nga atong iwali mensahe kinis Ginoo dili mensahe sa tao. Mag-apol tayo igsoon. Labing kamahanan og mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Diyos sa kinabuhi. Salamat o Diyos sa puso. Salamat o Diyos sa imong pagbantay. Salamat o Diyos sa imong pagproteksyon sa mong matag sa pamilya. Ilabi o Diyos sa tanan nga mga FM radio nga nagapaminaw karon dinhi sa nagapalibot dinhi sa Sitso Balong Barangay Santo Niño, Tanay City. Lord, kung unsa may ilang nga problema, ilabi na o Diyos sa tanan nga nagwas karon sa Facebook Live, Luzon, Visayas at Mindanao, ngadto na sa laing mga nasod Amahan, sa imong mga lagad nga nagasunod ining mao nga programa, sa mga tanan nga mga pastor, sa tanan nga mga pastora, o sa tanan nimong mga katawhan. Lord, ikaw mga panalangin sa matagusan nila ka magtinabo. Ako mga pag-ampo nga nakanimo Amahan, o mga panghinaot, uban ang matanyog-sanon nga kinabuhi. Kini among pag-ampo karon paghangyo tanan kanimo dili unta kini mula pay kawang diya sa trono sa imong grasya. Paidangat kini sa imong himayaan ug buhay makababag sa imong mga igulong. Ako mga pag-ampo sa tanan nga adunay problema karon sa mga balatian ug sipon hilanat trangkaso labat sa ulo. Arthritis, rheuma, ulcer, goiter, bisan pa man mga cancer
mga buyag-buyag sa mga engkanto, mga barang, mga daog. Ako kinikihingilan pinagi sa ngalan ni Kristo ng Nazaret noon. In mighty name of Jesus Christ of Nazareth, by the blood of Jesus Christ of Nazareth, by the power of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Ako kinikihingilan by the power of Jesus Christ of Nazareth. Lord, salamat po God sa imong pagtuwa. Complete healing mag-abot sa tanan, kompleto nga kaayuhan, kompleto nga kadaugan, kompleto nga kagawasan, kompleto nga kalipay, kalinaw, gikan kanimo Amahan, tungod kay ikaw ang Diyos nga way sama kanimo. Salamat o Diyos sa imong pagiguban kanamo, salamat o Diyos sa imong pagsustin sa kusog imong ipagamit kanamo, labi na sa tibok namong panimalay, uban sa among tulo ka mga anak, sa kukugangan o sa tanan namong makaigsunan dinhi sa balog, o sa tanan makaigsunan diha sa dapit sa Pilipigan, headed by Pastora April May Acapturan. Salamat o Diyos sa imong pagkamayo, sa imong pagkabutan nga Diyos, o sa tanan nga nagasunod nining mao nga programa, o naminaw sa mga FM radio sa ilang mga panimalay. Ikaw o Diyos mag-supply sa ilang mga panginahanglan para sa ilang pamilya. Ilabi na o Diyos sa ilang mga panginabuhian, mga negosyo, mga sakyanan, mga kahayupan, mga pagpanano, mga pagpugis sa mga kaubahan. I declare blessing sa katapusan nilang kamakinabuhi. Labaw sa tanan sa nagapanarbaho sa opisina, nagapanarbaho sa pagtulo, nagapanarbaho sa paggobyerno, even sa mga militar, sa mga kapulisan, sa mga kasundaluhan, even sa among presidente sa Pilipinas, Amahan. Lord, iyahi ang among presidente sa tanan nga mga senador, sa tanan nga mga congressman, mga gobernador, mga mayor, mga konsyales o mga barangay captain sa nagkalain-laing mga barangay. Lord, ikaw magagiya sa katapusan nilang mga kinabuhi. Imo silang ipahiluna, ipahimutan sa mga posisyon aron sa pag-serbisyo tungod kay ano na sila apuhan alang sa komunidad. Salamat o Diyos, bisan pa man sa tanan nga mga OFW nga naa karon sa laing mga nasod, ikaw mga panalangin, mga proteksyon sa matagusa. Bisan pa man sa kung kapikas kinabuhi karon uban sa mga kaubanan sa ilang pag-training sa TISDA sa mao nga Makati City, Lord. Proteksyon ni ang ilang kinabuhi uban sa mga kaubanan. Himuha siyang kahayag o Diyos, himuha siyang pinasahid sa tanan niyang mga kauban sa mao nga dapit sa pag-apply going to Saudi Arabia. Salamat o Diyos, by this man, Lord, ako mga pag-ampong anak kanimo nga sila aduna nay kalampusan ikan kanimo Amahan. Salamat o Diyos, ako siyang isalig anak kanimo, imo siyang ampingan sa iyang pagtrabaho sa dapit sa Saudi Riyadh, Lord. Salamat Amahan nga bisan pa man siyang mahimo nga employer, ikaw magapadala magapadangat karon og may mensahe nga diin welcome og welcome ang iyang pagdaabot sa mao nga dapit. Salamat o Diyos, protektado siya sa imong gahom, tabuni siya sa imong habiling nga dugo, ibig sa tanan niyang mga kaubanan o sa tanan nga mga pamilya nga nabilin sa matagusan nila kamanimalahan. Salamat o Diyos, dinikat na og dapit sa kabuntagon, way hunong ang among pagpasalamat kana kanimo o sa tanan nga nagapaambit o nagasir nining mao nga programa Amahan. Panalangini ang ilang mga panginabuhian, panalangini ang tanan nilang mga buhat sa ilang mga kamot, supply sila, tagpuan sila sa tanan nilang mga panginahanglan. I declare blessing, I declare prosperity, I declare healing sa matagusan nila kamakinabuhi. Hikan sa bisan kung sa matang sa mga balatian. Lord, ako mga pag-ampo sa pamilya ni Sister Rosay Alferis nga nakaroon sa Davao City. Hatagi sila o kasulbaran silang mga problema. Ipataliwala o Diyos ang ilang paghigugma, tali nilang mga ginikanan ngadto sa ilang mga anak. Lord, way imposible nga nimo. Salamat o Diyos, bisan pa man sa tanan nga mga pre-request nga ipaabot nining mao nga dapit. Ikaw magatubag, ikaw o Diyos magapatalinghog nini. Way imposible nga kanimo, sanglit ikaw ang Diyos makahimo nining tanan Amahan. Taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa mga balatian, taliwala sa mga problema, apat ikaw naglikod sa matagusan among kamakinabuhi. Dungog ug himaya nga nalagid kanimo ang tanan. Kani sa ngalan samahan sa anak sa Dios ug sa Espiritu Santo ang tanan magaingon. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo. Unya exit lang ko gamay. Mubalik lang ko ron na igsoon. Salamat sa imo nga pagwatch karon, Ma'am Artimia Enquilino from Dumaguete City. Adunay mensahe si Rowell Fuentes. Amen and amen. Mubalik lang ko ron. Unya mamalong lang ko og kadyo sa gawas, minom lang ko og gamay nga tubig sa
balik lang ko, continue ta sa ato nga mga pangumusta, mga greetings sa ato mga kahikalaan nga nagapalibot ini sa mao nga estasyon o sa tanan nga nagwa sa Facebook Live. Mga request awit makalangit muna nga nining mga bulan sa February o sa sunod ako na nga gi-training ang amo pinamagulangan nga mahimo usab nga kaabang nini sa Sen FM tungod kay ako na lamang nag-inusara diri pagkakaroon nga panahon na ang gikan sa ato nga programa o nang akong pinamagulangan ako ning gi-training nga mahimo usab nga DJ o pagwali mismo pagpaabot sa mensahe sa Ginoo. Although aduna tay ang atong mga anak ato ning trainingon labi na sila mao sumusunod sa atong gibuhaton igsoon. Sa ngalan mo, Jesus, may kaayuhan. Bisan pa sa bisan, unsang pagsulay. Bisan pa sa bisan, unsang kalisod. Kung sa ngalan mo, musangkit ko, may kadaugan, sa ngalan mo, sa ngalan mo, sa ngalan mo. Sa ngalan mo, Jesus, may kadaugan. Sa ngalan mo, Jesus, may kaayuhan. Bisan pa sa bisan, usang pagsulay. Bisan pa sa bisan, usang kalisod. Kung sa ngalan mo, musangkit ko, anak ka, anak ka. Sa ngalan mo, Jesus, may kadaugan. Sa ngalan mo, Jesus, may kaayuhan. Bisan pa sa bisan, unsang pagsulay. Bisan pa sa bisan, unsang kalisod. Kung sa ngalan mo, musangkit ko, anak ka, anak ka. Bisan pa sa bisan, unsang pagsulay. Bisan pa sa bisan, unsang kalisod. Sa ngalan mo, musangkit ko, anak ka, anak ka. Oh Diyos. Ang mudang sa labing halangdong, ang nagpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhana. Ang Diyos mao'y iyang manlalaban. Sayang katalagma o sa makamatay na balatian, ilikay gayud gikaniini si bisan kinsa nga nagsalig na kahit
iyang mga pako ug dili kagayo maunsa ubos sa iyang pag-atiman ang iyang pagkamaunungon manalipod ug magbantay kanimo. Sa katalagman sa kagabion o sa mga udyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga muhamtang mahimong mga bukan ang usa ka libo. Balik na igsoon. Salamat sa Ginoo sa matag usa maibuntag ka na tanan labi na sa atong programa karon mga greetings o mga pagkumusta mga request awit pagkalangit ano na kinsa si Ma'am Norberta Yutransi from Bulos Tindoy Negros Oriental pakikilang pastor ang so tugma mo sa ngalan mo o low imong gunit. Ako ni Kipli, Ma'am Norberta Yutransi, alang sa tanan nga naminaw din sa Saint FM 95, may utang pag-usap, may pagpamahaw, may pagpangapi. Labi na sa mga estudyante karon at karon nga Lunes, o niya mag-update lang ta, mga ginikanan. Ato kanunay nga pinumduman ng atong mga kabataan. Labi na sa mag-eskwela, na magtinud-anay ko sila igsoon. Isip nga alagad si Ginoo, isip nga mo remind usab sa mga kabataan. Inumdumin ni igsoon ang inyong pag-eskwela dili na para sa uban, dili na para sa mga ginikanan, kundi dili para na ninyo sa inyong kaugmaon sa malabot ng mga panahon. Isip nga magtutulo usab sa university. Kanunay na som nako nga di pa inumduman ang atong estudyante, inumdumin ninyo ang inyong pagsakripisyo dili na para sa uban, ang inyong pagkamatinud-ano dili na para sa uban, mausap ang atong kaluwasan. Ang atong pagkamatinud-ano sa Ginoo dili ang uban may maluwas kundi ikaw ang matinud-ano katos iyang atubangan. Salamat sa Ginoo. Ako ning Kipli, Ma'am Norberta Yutransi nga ang tugma mo sa iyang mga pako ug dili kagayo maunsa ubos sa iyang pag-atiman ang iyang pagkamaunungon sunod sa ngalan mo. Salamat sa Ginoo sa imong mga request o imong gunit. ang handog man sa dako nagugma mo kipasan mong tanan akong sala kapakiasan. Ako na siyang ipasunod, Ma'am Norberta Yutransi. Kumusta pa mo diha sa Bulong? Pindoy Negros Oriental, labi na sa mga Transi family o sa mga iyo family. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Labi na sa tanan nga naminaw karon sa Saint FM 95.3, sa tanan nga taga-Kangkwe, sa tanan nga mga Vildosola family, sa pamilya ni Nang Beatrice Vildosola, o sa tanan nga mga Buagas family, Ninang Gregoria Buagas, may buntag kanino diya ng Gregoria. Orang ang ato mga kaila diya sa Farmer Association. Pag-apply ko ni Pastora sa going sa Saudi Arabia, na medyo nag-uulsap sila.
murag naluya silang aksyon apan kining tanan ikaw ka po doon ang magutay angayan nato nga buhaton para sa atong pamilya. Una nga kumusta mo diya sa namulbor sa Farmer Association, although dili ko kay kagarantiya nga maka-atiman ko o makatampo ko sa tanan nga maong aktibidades, labi na sa panahon nga wala na ko ikapartner kayo diri sa maong nga buhaton. Ako na lamang o akong pamilya, ang akong anak, kinamagulangan o akong ugangan, kung nagkalisod ko o adjust pagkakaroon. Akong ipasalamatan ang Ginoo sa mga trabaho ayang itiyal ka nato. So, sa tanan nga mga Dalmasio family sa Kangway, sa tanan nga mga Baldado family, sa tanan nga mga Rotsa family, sa tanan nga mga Kilat family, sa mga Dagudo family, sa mga Kabayay family, sa mga Ilhig family, Brother Mario, Sister Rosling, kumusta mo diya? Dapit ya sa Kangway, ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Labi na sa tanan nga mga Masida family nung Nilo Masida. Labi na usab sa mga Sibungit family, o sa tanan nga mga Punting family, sa pamilya ni Matsiping, o sa pamilya usab ni Brother Atong Punting, Sister Lina Punting, o ni Pari Alfonso Punting, o sa tanan nga mga Punting family sa maong adapit sa Kangway. Maibutag sa tanan nga taga-ilihan, sa tanan nga taga-pasto, sa tanan taga-budiga, sa dapit sa Katripulo sa Naaso. Kuni ako lang yun nga gikumbay tanan aron sa tanan nga naminaw o makadungog sa atong nga mga greetings o mga pagpangumusta. Ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan. Sa pamilya sa mga Bilong-Hilot family, sa tanan nga mga pamilya Romano family, Exo Edgar Romano, o sa tanan nga mga Bording family, sa tanan nga mga Arquisal family, sa tanan nga mga Villa Gantol family, sa tanan nga mga Kadukoy family, pare Sopronio Kadukoy o mga Kadukoy family, sa pamilya sa mga Kabanag family, sa tanan nga mga Ardinia family, sa tanan nga mga Palomar family, maayong buntag kaninyong tanan. Sa mga Palomar family, Brother Luni Palomar, Kabanag Igsoon, maayong buntag kaninyong niya. Sa tanan nga mga Santa Ana family, sa mga Tihana family o mga pamilya diya sa dapit, mga Asiro family, maigsoon, mga Umuyon family, maayong buntag kaninyong tanan. Bisan pa man sa dapit sa Barangay Taper Igsoon, sa Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Mayong buntag ka natong tanan. Gikan gyud diri sa Sitio Balok, Barangay Santo Niño, Tanay. Nagasukat ang maong mga greetings o mga pagpangumusta, mga mensahe Ginoo nga kanunay gayon inyong madungo sa nagkalaing-laing mga napit, mga pinangga. May buntag diha sa Taper Barangay, sa mga Uwano family, sa mga Adjan family, sa mga Casiris family, sa mga Generosa family, sa mga Extender family, sa mga Paborada family, mga Gabonada family, sa mga Solinio family, sa mga Lampinig family, mga Vergara family, mga Ilaw family, mga Dandan family, mga Apil family, mga Cardosa family, mga Uro family, Maikson, may buntag ganyan tanan diha sa Taper Barangay. Ilabi na sa mga Candelario family, mga Kaigsunan, sa mga Baldado family, o sa mga pamilya sa mga Simpa family na Igsoon, sa mga Simpa family diya sa Prape Barangay Igsoon. Isa pa man sa mga Balasapas family, maikot ang usapan mo diya sa mga Balasapas family, o diya sa dapit sa Naga Igsoon, sa mga Balsamo family, mayong buntag kanino nga tanan. Bisan pa man sa mga Baldusa family, diya sa dapit sa Alanginan, sa mga Silva family, sa mga Turno family, sa mga Ramirez family, o sa mga Pato family, na kanunay naglanog-lanog ang sa itim sa inyong panimalay, dining dapit sa kabuntagon mga Igsoon. Ay labi na dapit diya sa nasulahan sa mga Yagoso family, Brother Robert Yagoso, Sister Roslyn Yagoso, mahimbutag.
Ilabi na dapit diha sa Damwas sa mga Erosido family, Sister Jubilin Erosido, o mga team family, mga sakop ni no Pidyo team mga pinangga. Ilabi na sa pamilya sa mga Silva family nung Edie Silva, maayong buntag. Mao ni imong ikaduha nga request, Ma'am Norberta, sa ngalan mo unya ang ikatulo imong kunit. Salamat sa Ginoo while nag-play ang minsay sa awit, padayon kita sa pagtumaya sa dapit sa Damwas, sa tanan nga mga Silva family nung Edie Silva, sa tanan nga mga Romano family, pamilya ni Nong Quinti, o sa mga Agabal family, sa mga Amaro family, sa mga Estolonio family, o mga Santiago family, o sa uban pang mga pamilya diya nga wala to na mention kay kani ato igsoon na nag-eskwela ko sa Lunoy. Dutay lang kaayo ang mga diha sa mao nga dapit mga Lagunero family na asap diha igsoon maayong buntag. Bisan pa man diha sa dapit sa Tagalan sa mga Ginte family, sa mga Abraham family, sa dapit sa Palaypay sa mga Salvador family igsoon. Maayong buntag kaniyong tanan diha. Ilabi na sa dapit sa nursery sa pamilya ni Nong Paterno o ni Paring Pani, o sa mga Rubiti family dong Dante Rubiti, o sa pamilya ni Nang Julia Olfos, may punta ka ni Julia Nang Julia, sa mga Olfos family, sa mga Refill family, o sa tanan nga mga Amparado family, o sa tanan nga mga Amarante family. May punta ka ninyo nga tanan. Ilabi na diri sa dapit sa dapit diri sa mao nga dapit sa Pilipigan igsoon. Mayong punta. Ilabi na sa kinabuhi ni Ma'am Nars Boyan, mayong punta sa tanan nga mga Boyan family diha sa dapit sa Bohol. Mayong punta kanyang tanan diha sa mga taga Bohol. May puntang sa Pilipigan, hindi kay Pastora April Mea Kapturan. Kumusta mo diha tanan? Diha sa Pilipigan, although dili ko tanan nga Domingo ko mag-anha, tingali mag-anha ko diha once a month. Kasalan ko makabisita diha, o niya ako lang yung kapaglasing. Sa imong kinabuhi Pastora April Mea Kapturan, magligo no sa kaniha paglid sa mga tao. Kaya ato na mga ako nang gihatag ang katuhod sa paglid sa mga tao diha sa simbahan sa Pilipinas. Although salamat sa Ginoo ang pagpagamit ng yuta, ilabi na sa ato nga obligasyon isip alagad sa Dios. Maayong buntag kaniyong tanan diha sa dapit sa Pilipinas, sa mga Turan family, o mga Kalpa family, sa pamilya ni Nong Kitoy Turan, maayong buntag kaniyong diha Nong Kitoy, o pamilya ni Dong Ganter Turan, maayong buntag uban sa inyong mga pamilya. Labi na sa pamilya ni Sister Nining Panerio, Brother Bibing Panerio, Sister Aileen, o sa inyong ka mga anak, o sa pamilya ni Brother Junjun Panerio, Sister Tinky Panerio, Exaan. May buntag sa mga Moran family, Sister Maymay Moran, may buntag kanimo diha Sister Maymay, Brother Junjo, Brother Doydoy Panerio, o sa pamilya sa mga Visitasyon family, Sister Diday Visitasyon, o sa pamilya usap ni Brother Christopher Babor. Kumusta ang mga Babor family, mga kaigsunan, mga Dahil family, pamilya Sister Lorna Dahil, o sa imuha nga tibok panimanay. Sa pamilya usap ni Brother Jason, mga Lagunero family, mahipunta kanimo diha sa pamilya ni Jason Lagunero Exxon. Mahipunta sa mga Dumahil family, o sa may buntag usap sa mga Buagas family, Dong Felix Buagas ng Gamay, may buntag kanyo diha sa dapit sa Pilipigan. Isa pa man sa mga Kabanag family, pamilya ni Dong Rodi, Day Didi Kabanag, may buntag. Tanong-tanong kung sipa kayo ang FM radio sa inyong matag usap kapamilya. May buntag usap diha sa dapit sa babaw nga area emeksyon sa mga Saguban family, sa mga Sampilan family, sa pamilya ni Gaw Impong Rubiti, sa pamilya ni Gaw Junjun Rubiti, sa pamilya ni Dong Bani Rubiti, o sa mga Muharis family, mga Kabanag family, o sa mga Dumahil family. So ano sa tanan nga mga pamilya niya, sa pamilya ni Paring Israel Babor, o sa uban pang mga pamilya nga wala na to na mention nining ato nga programa extra.
Maibuntag usab sa tanan nga taga Kamandang, sa mga Kadosali family, sa pamilya ni Dodoy Kadosali, sa pamilya ni Nong Primo Kadosali, sa pamilya ni Gaw Junior Silva, Gaw Pini Silva, o sa pamilya sa mga Amancio family, mga Garigo family, o sa tanan nga mga Romano family, ag sa Victoria Romano, maayong buntag, o sa tanan nga mga Dahil family nung Asip, buntag kaninyo diyang tanan, o sa mga Chavez family, EXA. Alay ko ng Ginoo, so ay katapusan ang atong oras karon. Alas 6:38 na, tingali-dali ng kabahuman ini mga kaisunan. Kung kayo na may mga request awit makalangit ulo ato lang ipasunod ang request ni Ma'am Norberta yung Transi EXO. Salamat sa Ginoo sa tanan nga tagalubir tuyupan sa mga Siray family, sa pamilya ni Pastora Locrig Siray, may punta kanino diya. Ya sa Kabanbanan, sa mga Kabanag family, Pastor Kabanag. O sa Manyanas may igsoon sa pamilya ni Pastor John Arias, mga Arias family. O sa tanan nga mga Rio family, Sister Jovelyn Rio. May buntag sa mga Rio family, sa mga Malgi family, Gaurode Malgi, pamilya ni Gawanito Silva, mga lawa makita-kita tauma sa ato nga dagyaw sa eskwelahan. Doon na naman tayo kasabutan sa mga tawa mag-abot ya sa eskwelahan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Gawanito Silva, o sa pamilya ni Gaulita Silva, o sa mga Silva family diya sa Manianas. Sa tanan nga mga Arias family, igsoon may buntag kanimo na Sister Siasya, Villa Gantol, igsoon ya sa taga Kasagangkal, may buntag sa mga Garigo family, mga Muharis family, o sa mga Villa Gantol family, mga Pinana. Salamat sa Ginoo sa pamilya diya sa Dapit sa Nasindan, sa pamilya Blasa, sa pamilya ni Brother Jody Blasa, o diya sa Dapit sa suko-sukuan sa mga Aguilar family, sa tanan nga mga Domingo family, o sa uban pang mga pamilya diya sa Dapit sa mga Santiago family. So Dapit diya sa Natawan sa mga Teorica family, Sister Celia Teorica igsoon sa pamilya ni sa mga Limbaga family, maayong punta. Maayong punta ko sa tanan nga taga Kangatag, sa tanan nga mga taga Kabugan, sa pamilya sa mga Tanaid family, sa pamilya ni Brother Jolo Tanaid igsoon, maayong punta ka ni Modia Brother Jolo Tanaid, natanunay ko ni silang nagsunod every sa Kadlawon igsoon sa mga Tanaid family sa Kabugan o Kangatag. Sa pamilya sa mga Dasal family, sa pamilya ni Dong Sinto Kasal, sa pamilya ni Dong Jone Dong Buboy Kasal, sa mga pamilya sa Katubig family, Dong Rodel Katubig, mahimbutag tanong-lanong o sipa kayo ang FM radio sa inyo ang mga panimalay karon sa mga Katubig family o sa mga Tanaid family. Mahimbutag sa tanan nga mga Opera family, Dong Roger Opera, pamilya sa mga Baloy family, sa pamilya ni Dong Ernesto Badoy, Dong Artemio Badoy, o sa tanan nga mga Romano family, mga Kalibo family, mga Kabanag, mga Buagas family, mga Uyangguri family, mga Malgi family, diya sa Dapit sa Kangatap. Labi na sa pamilya Vilagantol family, Dong Ros Vilagantol. Amo ni imong ikatulong request Ma'am Norberta Yutrasi imong gonit. Imo kong gipaligid, wala ko kabalungano, nga imong man kong Adayon kita mag-igsunan sa ato nga pagtumaya sa tanan nga mga Baldado family, sa pamilya ni Paring Indoy Baldado, o sa tanan nga taga Mainis, diya sa Dapit sa Paleo, sa mga Makay family, sa mga Kalibo family, o sa uban pang mga pamilya diya sa area igsoon. Sa mga Doria family, Dong Rone Doria, may punta kanimo diya Dong Jone, Dong Rone Doria igsoon. Sa tanan nga taga Namunbong, sa pamilya sa mga Robiti family, sa pamilya ni Dong Gaurone Robiti, may punta kanimo diya Gaurone. Basin makabisita ko karong Bernes igsoon, o salamat sa Ginoo. Di lang ko makagaranti ang every Friday ko makabisita diha tungod kay nag-adjust ko diya sa Dapit sa Farmer Association mga kaigsunan. Ay
medyo hagipot ko ang akong oras diri sa ato nga nahimtang pagkakaroon Exxon. Una nga doon ay mga plato na to nga ako nga hinay-hinay pag salig sa ato mga Exxonan diri, labi na sa mga dapit sa area sa maong music team. Una nga undo mga Exxonan, isip nga lagad sa Ginoo, always na kitang preparado sa tanang mga kalihukan ya sa kalihukan para sa Ginoo ang Exxonan. Mahimuntag sa tanan nga mga Caldo family, sa pamilya ni Paring Buboy Caldo, sa pamilya ni Paring Oloy Caldo, sa pamilya ni Paring Isi Caldo, sa pamilya ni Paring Israel Caldo, o sa tanan sa pamilya ni Nongiro Caldo Exxon. Mahimuntag ko sa tanan nga mga Kalunsag family, sa pamilya ni Nong Fredo Kalunsag, mahimuntag ka ni Modia Nong Fredo Kalunsag, o sa tanan nga mga Villaris family, sa mga Filomeno family, sa mga Karabangwel family, mayong muntag sa mga Kalibo family, sa mga Uyanggurin family, sa pamilya ni Paring Relito, Uyanggurin Mas Marifi, matod pa siya anak kanunay yun silang naminaw o nagsunod sa atong programa sa matag buntag Exxon everyday. Wow, salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi brother Paring Lito Uyanggurin o ni Mas Marifi, o sa inyong mga anak nga sister Manilin, Pastora Charilyn, o si Angelo, Angeli, Samuel, Jotam, o sa mga apo ni Ninyo Mas Marifi nga si Ian, si Yana, si Hope, si Janho, o si Inday, Sophia Fit, o sa tanan nga mga Insoy family, mayong buntag kaninyo. Sa tanan nga mga Himina family, Pastor Michael Himina, o sa inyo ang matag pamilya, Pastora Evelyn Romano Himina, o sa tanan nga mga Loquinio family, sa mga Martin family, o sa mga Kalibo family, labi na sa mga Lofis family, mga Kaigsunan, sa mga Istokuning family, o sa mga Galapan family, mga Mercado family, Dong Ansing, maipunta ka ni Moda, Dong Ansing Mercado, Dong Sandrito Mercado, maipunta, o sa tanan nga mga Kalimot family, maayong punta kanila tanan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga diha sa Namunbon Exxon, sa tanan nga mga Robiti family, Nong Imboy Robiti, o sa pamilya ni Brother Janjan, Brother Sister Salsi Robiti, o sa inyo ang duha ka mga anak, may buntag, o ni Brother Juan, Sister Ann Robiti, may buntag, o sa inyo ang tibuok pamilya. May buntag sa tanan nga mga Ardinia family diha sa Dapit sa Lower Balong, sa pamilya ni Nong Cedro Ardinia, o sa pamilya ni Dong Marlon Ardinia, Sister Josephine, lano usiba kayo ang FM radio, madumog man dahil dito Exxon, makuha man dahil sa signal sa FM radio diha, kay atbang raman dahil ini diha Exxon, ubos lang gidungawan lang diri sa Balong tower Exxon, nagdungaw mga diha sa area. May buntag sa mga Violeta family, sa inyong mga silingan diha, sa mga Landisa family, Brother Artemio, Sister Sally, ni Pastora Rin, o sa inyong mga bana, husband, sa mga Tistasyon family, o sa tanan nga mga Andawon family, sa pamilya ni Dong Pimpi Andawon, sa pamilya ni Dong Rico Andawon, o ni Dong Tony Andawon, mayong buntag. Labi na sa mga Talon family, mga Exxon, may buntag ka ni mo Sister Bibi Talon, Brother Rafi nga nagkaroon diya sa Sikior. O sa mga Kabanag family, nung dating ng Mokrit Kabanag, ng Elisa Amanti, may buntag ka ni mo diya ng Elisa, Dong Otto Amanti, tay Angking Amanti, Dong Rico. Sa kinabuhi ni Sister Ria Amanti, tay Roxanne, may buntag. O sa pamilya ni Sister Lita Rubiti diya sa Dapit sa Kantalaki. May buntag ka natong tanan din sa Balok mga Kaigsunan, sa kinabuhi ni Brother Junior Silva, sa kinabuhi ni Dong Randy Silva, o ni Nang Pingping Silva, o sa pamilya ni Dong Johnny Silva, sa pamilya ni Paring Renato o Paring Raquel Silva Exxon, sa pamilya ni Dong Altoro Silva, o sa pamilya ni Exojima Silva, may buntag ka ninyo diya. O sa pamilya sa mga Bulgado family, Nong Irning Silva, Dong Irning Silva, sa pamilya ni Nong Munding Silva, Bulgado Exxon, maayong buntag sa mga Bulgado
tanan mga kaigsunan. Sa tanan nga mga Santiago family diya sa tanan mga kaigsunan, sa pamilya ni Nong Paduri Santiago, sa pamilya ni Dong Giovanni Santiago, o sa mga Baldonado family na Nong Herme Baldonado, Dong Roy Baldonado, o sa tanan nga mga Baldonado family ang kanunay magsabni nga nagsunod si Pastor Lizzie Baldonado from Pasay, Negros Oriental. Dalay ko ng Ginoo sa katapusan sa tanan nga mga Pansito family dias nagtuad, Dong John Pansito, Dong Bodi Pansito, o sa pamilya sa mga Bayot family diya, o sa pamilya sa mga Mabilog family, Brother Kumer, Sister Alma, Mabilog, Dong Alcin, Dong Alfred, may buntag kanina mga tanan. Iluminan sa mga Silva family, Dong Elmer, Brother Elmer, Sister Cristina Silva, may buntag, may buntag sa ni Sister Percy, Brother Julie, Brother Jobert, Brother Enel, ni Sister Rinami Silva, sa tanan nga mga Silva, sa tibok ninyo nga panimalay diha, may buntag kanina mga tanan. Sa tanan nga mga Samani family, Dong Jojo Samani, may buntag, Dong Jojo Samani. Sa tanan nga mga Malyosa family, Dong Soilo Malyosa, sa mga Malyosa dias Kabagan, sa David sa Pantaw 1 o Pantaw 2 sa Kayarit, Exoon, may buntag, mayong buntag kanina mga tanan. Ilaminan sa mga Lasula family, Nong Alex, nang Maming, may buntag kanina diya, may pagpamahaw, may pagsikay-sikay, o sa tanan ninyo mga ibaton matagal na sa pamilya o sa mga pamilya ni Dong Dani Lasula, lanog ron sa Punglo sa mga Lasula family. Ilabinan sa dapi sa pamilya sa mga Palomar family, pamilya ni Dong Romy Palomar sa kinabuhi ni Dong Amy Palomar, o sa pamilya ni Dong Bibi Palomar, o sa tanan nga mga Palomar family ni mga dapi. Sa mga Ibanez Paglinas nagawa sa mga Kabanag family, may buntagan ninyong tanan diha sa mga Ibanez family, o sa pamilya sa mga Siray family, Dong Johnny Siray, may buntag, maayaw buntag. Labi na sa mga Andaya family, Brother Adinas Andaya, Sister Renrin Silva Andaya, may buntag ninyong diha sa Punglo, o sa tanan natong mga magtutudlo diha, edit by Ma'am Reyes, gikan sa grade 7 ngadto sa grade 12, mga tawa mga kaigsunan nagkasabot mi sa mga kaubanan nga amo dagyaw may mga kaigsunan sa amo nga project diha dapit sa Loyo nga area Exxon. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga tutudlo, may buntag kaniyong tanan diha sa Irma, o gikan sa elementary hangtod kayo sa gikan sa kindergarten o sa grade 6 Exxon. Labi na sa pamilya ni Dong Boboy Lasola, ayong buntag, may buntag, o sa pamilya ni Dong Alin Andawon, sa pamilya ni Dong Sani Amante Day Sali, sa pamilya ni Dong RJ Asero, kanunay dong naglantaw ang ibang Exxon dikan sa Minglanilla, Cebu City, mga Binanga. May buntag sa tanan nga mga Pabro family, Nong Ilmi ng Emilia Pabro, o sa pamilya ni Dong Floyd, pamilya ni Dong Bukoy Akaloy Exxon Aguilar, sa pamilya ni Dong Nilo Day Eli Palomar Exxon, maayong buntag kanyan niyo mga. Sa pamilya sa mga Tano family, sa pamilya ni Sister Michelle, sa pamilya ni Dong Aldi, sa pamilya ni Dong Saldi, Agar Saldi, pamilya ni Brother Carlito Senior Tano, Sister Elna, sa pamilya ni Sister Miriam Oyampurin, tuwakaroon sila sa Senior. Sa pamilya o sa ni Sister Elaria Ilhing, may buntag kanimo na Sister Elaria, sa imuhang mga umaga binalay akong mga pagkumangkon, may buntag sa tanan nga mga Ilhing family. Sa pamilya ni Paring Joel Tano, Mas JJ Tano, sa tulo ninyo ka mga anak, sa pamilya ni Dong Bimboy Filomeno, may buntag kanimo diya Dong Bimboy, sa pamilya ni Dong Joseph Duco, Sister Ching Ching, sa inyo ang usang anak, sa pamilya sa ni John Ricky Badoy, sa pamilya sa ni Marbats Aisa Palomar Exxon, may buntag sa pamilya ni Day Aurora Exxon, may buntag kanimo Day Aurora, sa mga Pabro family, may buntag sa pamilya sa mga Ilyama family,
pamilya ninyong inom, nag-ili o sa inyong mga pinalay ako mga pagumangkon, maipunta kaniyang tanan diha. Sa mga Lacorte family, pamilya ni Dong Aurelio Lacorte, sa pamilya diha tanan igsoon, sa pamilya ni Dong Romeng Lacorte, Dong Aday Rowena, ni Dong Rodelio Lacorte, sa kinabuhi ni Don igsoon. Lacorte sa pamilya usab ni Paring Ritsaw Topo igsoon, may punta kanimo diha Paring Ritsaw Mas Ibang, sa pamilya ni Sister Lorna Tano igsoon, may punta Arlinia Tano, may punta sa pamilya ni Dong Primo. Sa mga Librando family igsoon, may punta kanimo diha Paring Arman, may punta kanimo diha Paring Arman Smart Parang, may punta sa pamilya usab ni Dailisa sa mga Bastona family. Dong Ritsaw, may punta kanimo diha Dong Ritsaw sa tanan mga Bastona family. Tingali magkaisan mga Librando family, nag-watch ko kaniha, naglantaw ko sa Facebook Live si Brother Rodilio Librando from Lapu-Lapu, Cebu City. Kaibutan, manamilit na ko igsoon, atong oras karon hapit na yun alas City, 7 minutes more mag alas City sa Kabuntagon. Salamat sa inyong pagkiguban, sa samang tagna, sa samang higayon. Ang uban-uban na sa akong programa, ang imong pulong bilang parahan sa akong mga telo kayo sa akong ulagyanan. Ikan kayo nagasukad dining mao nga estasyon sa Sign FM 95.3. Nga kanunay yun nag-lanog-lanog dining mao nga dapit mga pinangga. Pag-ampo sa ta, ako kininga sirhan yes mga pag-ampo. Labing kamahanan og silimahon nga Dios tapos ka sa tawday pagpasalamat amahan, salamat sa Dios imong pagkiguban. Ikan sa pagsugod hantud na gyud sa pagtapos, ikan sa mga mensahe nga mo nga gitun-an lagi sa balang kasulatan hantud na gyud sa mga pagpangumusta aman mga greetings alang sa tanan namong mga kahigalaan. Salamat o Diyos sa imong pagproteksyon pagbantay sa tibok na kong panimalay uban sa tanan namong makaigsunan dapit sa balok, dapit sa Pilitigan o sa tanan nga nag-watch karon sa Facebook Live Luzon, Visayas sa Mindanao, even sa laing mga nasudlot, mga OFW, imo sila proteksyonan bantayan, tapunan nimo sila sa imong hapili nga dugo. Salamat o Diyos, ang imong pagbantay, pagproteksyon, amok kining masinati sa tanang panahon sa among kinabuhi. Labaw sa tanan sa among station manager, Pastor Gideon Candelario, uban sa iyang tibok panimalay ni Pastor Kim Rayon Magasaol, uban ni Ma'am Aisa Magasaol, Lord Jesus. Salamat o Diyos, dugong lumaya nga nalangit kanimo ang tanan. Kanang isang ngalan samahan sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo ang tanan magingon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo sa samang takna, sa samang higayon ang inyong ubos nga ilagad, ubos nga higala, ubos nga sulugon, ubos nga amigo sa FM radio, sa kahanginan, sa media o Luzon, Visayas and Mindanao, even sa laing mga nason. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong General Station Manager, Reverend King Ryan Magasaol. Ani ana usab ang inyong ubos nga alagad, Pastor Safri Candelario, manamilit sa pag-ingon ang grasya sa Dios o ang pagigambit sa balang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balaan o ang Ginoo magapanalangin sa matag usa, maayong pagsikay-sikay, maayong pagpangapi, maayong pagpamahaw, maayong pagtrabaho niining adlaw gikan ni Corasaha alas 6:56 na sa Kabuntagon. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa, bingan mos Ginoo o bye-bye mga kahigalaan.